Anya laki din! Anya, nag-loan ka iti 200,000 ijay bangko, manang? Nya manang, manong ko na muta. O sige, manong no manong. Ngam nagdakkel mo tin agatad dayjay. Pangusaram ko ma. I-down kong road. Mga alak man iti hulugan na lugan. Anya? Tapno man ad-adda nga umapal dagiti kaduak iti trabaho. Nang runa dagiti kaaruba. Nang runa dagiti adanilo. Kunamlano iso ti kabaknangan dito lugar tayo. Ha? Amam, nalabsak idi namin sa nga aldaw. Agbilbilang kit din iti kwarta iti balkon da. Anya? Talaga apal palastogan nak da Danilo. Ha? Para makita man, masigurado nga umapal to iti lugan nga irwar ko. Lakay, sigurado ka kadi amayat ti makinana jay lugan agatangem? Uwin ba kay? Di ka madanagan tamayat da jay. Sanak mo't siguro alok ko ni paring Elmer no bilang laan. Sa bagay matkit di Kat, kaano tinagsaritaan nyo apa nang itulod na dito itilugan? Inton bigat ba kay? Isong ayin sagaan akong ti kwarta pagbayad takin ko na. Kasta ka di? Katwa na? Ay na, pakaragsakan tamot ni agasawa ang maaddaantan iti kabukbukudan alugan. Uwin nga rod ba kay? No adda apitin tanatang, siya akong ti mangipan ijay trading post. Saan na naskin pa yung agbayad ta iti mangitulod? Uwan nga rod lakay, iso adakkel a pagyamanan ta. Oray sikan hantilogan na ginatang tabakay. Kit agluto talat tamot ti basit na pagsasangwan tayo. Ay katwan alakay, nasaya at daytaan na panunot mo. Awisam to amin nakaruba. Iti kasta, adu tayo, naragragsak. Uwan lakay, siyak ti makaamo ang mga awis kadagiti kaaruba. Ay na, agyaman ak unay ha. Tao may nakawisan, Nora. Uwan na. Awan anyaman na. Umay kayo nga umay ha. Uwan, balasang ko. Umayak. Awisot tumatan dagiti anak kan apok. Uwan na. O sige nga ron ha. Inak pa'y di tabalay damanang Lydia. Inak man mat awisan ida. Bareng makaumay da, no saan da abisi. Ayun adan samot ni Lydia ijay balay da. Nalabsak itay amadama nga aglablaba. Anya, blessing jay lugan nyo, unang mare. Uwan mare, second hand laang matkit di. Ngam agluto kami latta. Imbag lang adamot basit a pagsasangwan tayo. Anya nga inubilang tilutuan nyo. May sakilo a manok, kan may sakilo a papaya, kasta ka di. Anya? Mala, umay kaming to. Ibagak to iti kabsat ko atumboy. O sige mare, agyaman ak unay ha. Umay kayo nga umay. Anya, dadanilo kan Nora, agpa-blessing day tilugan. Wen ka nung arod, manong, second hand laang day lugan da. Ngam ipartsanda ka nukit din. Ay, una yun na kinapangas ni Danilo. Naimbag kumamit no brand nyo. Tapno saan anakababayin kadagiti dumaray. Ha? No karag-karag tumit lang. Ay, uray sanan. Isupay Amumitan ti ugali dagiti ang agasawa. Pasikat da. Ang mala mapanta. Kitaan taman no anya ti partsenda. Makapaulok. Blessing tilugan akarag-karag.
Ay naku, Marinora, naimbag man, tanaaramid yu pa'y anagawis iti ado at tao, kat karag-karag mo't gayam di lugan nyo. Ha? Hay, no siyak ti ka, saan akong anagawis iti tattao, nakababain. Anya? Anya mo't di lugan nyo, Mare. Apay, awan ka din ti sabali ang mabalin nyo agatangan. Kas lalugan ka graraman. Anya? Ang mala, ragsakan tayo latta. No da kaming tumat ti agpa-blessing itilugan mi. Umay kayon tumat ha? Anyamatan pare. Apay, awan ka din ti sabali alugan ang mabalin mo nga utangan. Ha? No kasano ti kinaalas yung agasawa. Isumat ti kinaalas ti lugan nga inutang nyo. Unay mo day ta panagsasaw mo, pare. Ibagbagak lang matipod no, pare. Aywan gayam, asino nga imat tinangutangam itilugan mo? Ha? Ay, kwa, pare. Inutang ko lang, iti may sangam mo. Oh, kitam, karag-karag lang arudin alugan. Ngam utang pa'y lang. Anya? Uray kitam to tilugan ko, pare. Brand nyo ko naman. Ha? Ay, kastaya. Ay, kat nasayat ano kasta? Sana kasi tilugan ko, pang nating lang. Siguro, ujay lugan mo, kas lalugan na kiti babak na. Jesus pare, saan lang akasla? Talaga pang mayaman ko naman. Kas jay at ilugan ang may bagay a blessingan. Saan akas itilugan mo akarag-karag? Anya? Unay mo tindagi day nga agkabsat. Ugali da talaga tinauyaw. Ay, huwag nga rod bakit? Bayamon. Kas iti kanayon nga ibagaday di inang. Awan ti makaabak iti tao anapakumbaba. Gusto ka bakit? Isong ano anyaman dagiti bagbagada. Agtalinaid talata na pakumbaba. Wana, ibaga dalatta ti kayat da nga ibaga. Wen bakit? Maday ti agibalbalays. Makaamaw ti panawin ka na kwada. Daytoyan tilugan ta, manong. Sister. Ay na, brand new at talaga. Una, isuna lang, tadakkel mo ti maitinag iti binulan. Kabalan tamat abayadan, agtrab-trabaho tamat ato nga, saan aya? Ay katuna, at dantupay ti may salugan nagatangak mo nun. Anya, kayat mo asawan, duan ton tilugan ta. Sister. Dua a brand new alugan ko naman. Saan akas kin ni Danilo? Ba-blessing pa'y kanumot. Karag-karag tumo lang. Wan nga rod di dala agpaing nga agasawa. Kasla proud da pa'y nagpa-blessing itilugan da. Di dala pinanunot nga iso dala ang tikas jay tilugan na dito lugar tayo. Ang graramandang rod unay. Kasta unay ti panangipanakil da iti karag-karag alugan daw. Anya, umutang ka kanya iti kwarta ko dam, Pepe. Uwin ko matatang. Nay, itaman pa yan na panunot mo, ti umay umutang kanya. Uwin tata, adda ngamin planok agumatang iti may sapay alugan. Ha? May sapay alugan ko dam. Uwin man tata. Ay kahit una, kurang pa'y gayam di may sa alugan mo. Uwin tata, kayat ko ti dua, tapno mas daaw man dagiti kaaruba kan katrabaho. Anya? Isang agyaman ako na yata ta, no pautangan nak itigatad ngay bagbagak. Sige. Umanog utak. Agaramid tayo di kasuratan. At ikwartak nga utagam kahit agporsyento. Ayun na tata, awan parikot iti dayta.
Di kay madanagan. Iti kabiitan a panawon. Masiguradok a mabayadak metlang ti kwarta nga utangag. Amom lakay, naibaga ni Mari Donisha kanyak ngay, anapan ka no imutang ni Pepe iti kwarta nila kay Pidong. Ha? Tapay ka nang. Pangaramatan na iti kwarta. Bakit? Igatang na kano iti may sapay alugan. Anya? Ay agasem man. Adala nga rudin lugan na akabarbaraw. Gumatang manay. Kat, anya ngay nga rod. Ada nga rod pagbayad na, gumatang ah. Sa bagay mo't kidiya. Gumatang, tada pagbayad na. Bakit? Kasano da ito yun? Awan piso amin dito balay. Ay, wan nga rod, sister. Panagsusweldo ng agpaiso iti kalman. Nung manula ang tinasweldo, tanakaltasan mo't gapo iti salary loan ko. Kat agpada ta, manula ang tinasweldo. Tauray siya, nakaltasan mo't lang. Kasano da ito yun? Sapay inton bigat ti panagbayad ko kumay tilugan. Ay, wan gaya man niya. Ay na, agkakanatan. Ay, kasanuatan. Amangan no adamom amabalin apagutangan ta, brother. Kita aman ni, awanin ka nanta. Sino nga iti pagutangak? Nila kay Pidong lang matiam mo. Nga mabainak, tadyak pa'y nakaititad iti utang ko kan kuanang. Apay kas na aburido ka, brother. Ay, parikot ko nga rod tilugan, sister. Ha? Duang aminan abulan ajak na kaitinag iti bayad ko. Anya? Guyuden dan tuki di. Ay, awano no. Anya? Ay, saan ang mabalin? Agpanunot ka iti mabalin mo apagutangan. Nakababainan akadagiti tattaong numaamuan daan naguyodan tilugan ta. Ay, awan nga rod ki amok apagutangak, sister. Awanin talaga. Salbagkit di ti kastoy. Hoy, kasanuta ang makapan ija-ili. Adda ka no checkpoint ko na ni Manong Jerry tay. Ha? Kasta ka di? Ay, una yan. Domingo matita. Ngam no apay nga adalat ta checkpoint. Napalabas ko danora kan Danilo nga agasawi tayo. Agpaili da. Anya, nukas na. Registered tilugan da. Ay, katwa na. Saan damat amapanlat ta. No kolorum tilugan da. No asino pa'y ti kolorum tilugan na. Iso pa'y ti registrado. Di ka madanagan. Iti saan amabayag. Mairegister ko ti dua alugan ta, sister. Tangay, manubutin na bulan asaan ka nagbaybayad iti utang mo, Pipe. Tilugan mo lang nga, iti kuyudak. Ha? Anya ka din day tangay bagbagayo, tata. Urayak nga uraykin ka. Naimbag kumamit ano awan pagbayad mo, kit umay ka ije balaya makisarita. Saan, Mike? Ha? Kuha tata. Pasensya ka ila kuman. Ay, awanan ti adu pa asaritaan. Total, nadyay mo't lalugan, tinagipan nam iti kwarta nga inutang mo kanyak. So nga awan maramidam, nukunak aguyudak. Pangasiyo kumamit at tata. Ay, saan? Nagmayat ti saritaan ta, hindi may kaimutang. Gamnay. Kilaat mo tin na saan ka nagparparang kanya. Pasensya ka ila kuman, tata. Amuyo mo't abisi ako unay iti trabaho. Ay, sana na itatira saon. Sana mabalin kanyak ti kakasta. Pasensya ka lang ay.
awanan dyan may sa alugan ni Pepe, nana? Awanan, iso ka no ti pinagbayad da iti utang da kinila kay Pidong. Anya? Husto lang da dyan yung inaramid nila kay Pidong. No apay-pay lang amin ang nagtaltalag ang nagpautang iti dayday atumboy. Ha? Kasta unay apa nangilaslas tugda nga uray la dwa-dwa tilugan da. Ngaman niya ngay ita, utang mo't gayam. Naimbag ano awan mo't tanti mangguyod iti may sa alugan da, nana? Ay saan tay nga amaw? Ang mga numakla at tayaw, adaman ng timangguyod. Kat, kunak man no cash dayday, nana. Aniya akas, pangalaan da kumangay mo't tipag-cash da iti brand niyaw alugan. Naibaga kanu ni Pipe, idi na minsan. Ahulugan kanu dayday lugan da. Aniya, kundi lugan da iti dua. Ngampasig mo't gayam nga utang, ipalastog da pay. Salbag ti kastuyag. Salbag kiti. Ne, apa ngay? Itay kapay nga gungungat, brother. Kano lang, idi ginuyod ni Tata Pidong di may salugan. Sa ita, maguyod manen ti may salugan ta. Anya, kasano ang maguyod manen ngay bagbagam? Manungaminan ang bulan, adyak nakabaybayan. Awanin maaramida ka, nuguyudan da. Anya, ay, kasano da ito yan? Awan ngaminan ti amok apagutangak. Wala, oray guyudan da. Anya ngay nga rod. Ang gurnungak manen ay ti kwartak. Kainton sumaruno. Ikasakon. Saanan nga installment. Adaman na damagak, mare. Pudno ka di. Nga awanan jay dua alugan nyo? Ha? Ha? Chismosa ka talagaan niya. Nakadamagam iti dayta. Ha? Adala na kaiba ka kanyak. Iso adamdamagak no pudno. Wan, pudno. Awanan tilugan mi. O anya, naragsakan. Saan mat kit diakasta, kumare? Pampanunutok lang amin. No kasano ti panangipalastugyo itilugan nyo, idi ka barbaro pay laeng. Ha? Naglastog kayo nga agkabsat. A brand new tilugan nyo. Ngampasig mo't gayam nga utang. Kolorumpay. Anya? Isu asan anasaya at tinapalangguad, mare. Uy-uyawon nyo edi tilugan mi a second hand. Ngam ayos laeng. Taaging ga ita, kat adda pay laeng. Anya? Uray karag-karag. Ngam saan mo't akulorom. Kan maysa, saan nga utang? Akas itilugan nyo apasig mo't nga installment. Nakauy-uyaw kayo ngamin. Isu akas ta. Awanan kayo itibain. Uray ibagam itikabsat mo, total pudno mat. Tinalabos a kinapangasyaw, saan ang nagbayag tilugan nyo kada kayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nakapasa ka? Kita ang tinagan ko dito'y paggiwarnak nga igam ko. Kita akman. Oh, aday tao. Ana Fe. Ay, board passeran to'y anak ko! Anya ti pukpuk kayo ditoy? Board passeran ni ading mo. O, kita ang tinagan na dito'y paggiwarnak. O, aday tao. Uy, sa wakas, nakapasa ka na din ko. Kalpasanti namin ano apa nag-take mo iti exam. Nakapasa ka matlangan. Anya mo dan. Masapul pa nga ipukkaw mo. Anamin ano ang anagtes ngam sa anak anakapaspasa. Kat, pudnumat. Naminsan nga pulo kan sa nag-test. Kaulitan na pailaang. Ika iparamidan ni ading mo iti tarpulin na. Naskan ama-amuan dagiti amin at tao dito'y lugar tayo, aboard passer ni ading mo. Jay dakkel ah. Jay picture ko ah. Di mo liplipatan. Ipatingam.
O nya, nakapasa ka mo't lang iti board exam. Awan result na. Nagbayagin ang mamon di resulta na. Awan pa'y nga ron. Damdamaga ka, ta nakapasa ni Ana Faye iti board exam. Naggidan kayo mo iti amok. Nakapasa. Madaman nga gibit-bitin ni Manong na iti tarpulin di tarwar. Pununan sa amot amin na tarpulin iti aglawlaw, akaslag kampanya. Ay, imbag ata nakapasa. Kahit si Kangay, Iko Manong. Sa anak nakapasa. anya, ay sayang ti ginastos ta. Sa apay inut-utang ko day jay. Di ka lalinalaing mitten karay. Ay, unay mo tindag ito'y nagado at tarpulin. Dito'y pa'y mo't pagnaan nga imbitin da. Nakabababa. Maisabit dito iti sabong-sabungan apayong ko. Ado pa'y ti tarpaulin ije nga ti kalsada nakabitin. Amok, nakitak. O ay met ti parang kablaw da kini Ana Fe. Nakapasalang iti board exam, pinunudan iti tarpulin ti aglawlaw. Ada pa'y nakabitin ije poste Why? Sa nabale, ore no saan ka nakapasa, adan tulat tamet bright future mo. Saan lang nga dagiti board passer ti agbalbaligi. Sa dino, tinapanan ni Karen? Rimorda mo iti jagayem na bakla. Mapandan sa kano, agberok iti trabaho. Ada ayamot mabiro ka na at trabaho, kat saan mat aboard passer? Iso nga ruday tatikunak. Ipilit na mga agberok. Kasapulan na magkidiya, agberok iti trabaho na. Ta nakagraduar mo tayo. Yakon ikan iti kwarta na. Makamon iti biyag na. Ay, kaasimat no kasta. Damang amin pamilyak. Naramid ka niti pasit ko kani Karen. Napaadal ka niti kabsat ko. Apay ada kayo ti agwalwalis nanang. Ibaon nyo mataan ni Ana Fe. Bayam tagin ina na ni ading mo. Apay nga gin ina na. Nakabanugan na. Board passer. Iso asaan mon nga ibaon-baon. Aniya? Gapo ta board passer? Saanin nga agtrabaho? Nga ure agisagana lang kuma iti meriendaan mingag simsiminto dito'y balay? Bayamon. Siya kunti mangisagana iti meriendaan yaw. Saan mon asing ang tikabsat mo? A board passer. Ana Fe! Uy! Ana Fe! Yes? Yes ka pa'y dita. Ingkakit ditulungan ni Mami nga aginaw. What? Kunak, ingkatulungan ni Mami nga aginaw. Itay pa'y nga iso ti agtrab-trabaho dito'y balay. Di ka matagtugtugaw lang dita, ah? Excuse me? I'm a board passer. Leave me alone. No, board passer ka lang? Simadot kan? Nagrigat mo't gaya talaga ti agbirok iti trabaho, anya. Narigat na talaga. Nga maganos ka. Adan tula ta mabirukam. No awan mabirukan ta. Mabalin mat nga ag-search si online. Mabalin met. Agaplayak nga agaplay. Wen, Karen. Agaplay ka nga agaplay. Adan tula ta pakaisabitan ti application mo. Imbag pa'y ni Ana Fe. Tadan samot den pagtrabahuan na. Maala siguro day jay ta board passer. Nagswertikit din aya dayjay akaarubak. Hoy, Karen, dahito tilaglagi pam. San ka ngagpili-pili ti trabaho? No adda may offer ken ka. Karen, papanamanan. Inaldaw ka mat alumablabas diti paraangan me. Agbirbiro kak ngamin iti trabaho, auntie.
Ni Anaf adda ka din trabaho na? Ay, awan pa'y. Nalaka lang ang makabirok iti trabaho day jay ta board passer mat. Sa bagay matkit di Kat, adda na biro kam? Adda anti, PA laang, personal assistant. Wan anti, may mayatan day jay angam ti awan. Ay, sayang laang ti inadal mo, no kasta laang ti trabaho. Ano samkit di day tatrabaho? Anyan tungay ti sarkan ni Ana a trabaho anti. Ay kat, saan mo't basta-basta Board passer ti anak ko. Agpili mo't iti kayat na trabaho. Ana agreeing ka, antawan. Agreeing kan. Nagsapa pa'y laang, mami. Mangririing kay manan. Anya nasapa, kadno alas Jason. Nasapa pa'y. Day tantumot ngamin agsilsilpon ti aramidem iti rabi imbis maturog ka. Ay, kayat ko pa'y ti maturog. Bumangon kan, panaglilinisad. Ay, di nakman paglinisan, mami. Apay, kunak aya si ka ti aglines. Siyak, ti aglines. Iso nga rod maturog akpay. Win gayam, limabas ni Karen dito yung balay. Ada gayam trabaho nan. Anya ka no ti trabaho na? PA ka no? Personal assistant? Ay, nag-eskwela pa ilang nga rod. No kastamot lang gayam ti trabaho na. Katbayam Ammo, mami. Para kartibla ang iti papel. Kan para timpla iti kape iti trabaho ti personal assistant. Amok Kasimot ni Karen. Kasta lang ti pagtinagan na. Di nang tumad ngamin nilalaing ti exam. Oh, nagsweldo kan? Wan manong, umuna swildok dayto yo. Agsursuro ka nga gurnong, ading ko. Basit pa lang ti swildok manong. Ay kat manayunan to dayta. Damit ti makunkun na promotion. Iso asay saya ti agtrabaho. Napintas dayto yung kumpanya na sirek ko. Ada future ko ditoy. Mapan ka din iti trabaho, manong? Wen, tadumanan ti linisak. Naipromote ak ngamin. Ha? Naipromote ka? Saan ka di a utility ak? Anya ka itan? Utility tech itan ti awag iti trabaho. Iso, lang nga iso. Para babaunak mo't itan Mayat ano na i-promote ka? Nanayunan ti sweldom. Adamot basit anay na yon. No kasta, ikanak man nga ron iti kwartang. Igatang ko lang iti make-up ko. Anya? Pati igatang mo iti make-up? Dawatam kanya? Itala nga dumawatak anya. Sika, aboard passer? Dumawat iti utility laeng amanong mo? Awan pa'y nga ron trabaho. Agbiro ka ngamin iti trabaho ma. Kita man ni Karen, adan trabaho na. Personal assistant lang mo ti trabaho na. Manulaang ngay mo ti sweldo na. Mami, kayat ko tay jay abag. Gatangam ada kwartam. Anyamot tan? Iso nga intugot kayo dito yung mall, tada kayo ti gumatang iti kayat ko. Ada kwartak dito, yung igatang ko iti maintenance ko. Anyamot tan? Sapay nanginan samot day ta itudtudum abag. 5,000 laang mat. Ay sos, nagnginan. Sagsasanga gasot laang ti kabailak agatagan abag. Mami, board passer da ito'y anak yo. Saan nyo ka di akayat nga igatangan itinangina abag? Ay agtrabaho ka man nga men. Apay, nauma kayon amang pakpakan kanya? Ay saan, ngam nagadumot nga min ti kayat mo agatangan. Kas ita, baga nakangin-ngin at ipagpagatang mo. Di nakpay kayat nga igatangan nun. Ay na,
Agsapol ka ngaminan iti trabaho, tanay. May sa tawon nga istambay kan. Saan nyo agatangan dayjay apag para kanyak? Si Kanton ti gumatang, no addan to trabaho. At interview kita. Kat masiguradok ang maawatak adagos iti trabaho. Nasayat mo ta makapagtrabaho kan. Itulod ka? Ay saan? Jak kayat ti aglogan iti karag-karag at tricycle mo. Napili ka matan? Gapulang ta board passer ka? Ay nading ko, nagbalbaliw kan. Ket no day ta tricycle ko, timang sunsundukan kay di iskwilaan nyo. Itata board passer ka? Di mon kaya ti aglugan? Agay habak laangan iti taxi. Nagngina ti pamasahe. Imbag kumano adda kwartam. Amok tumat lang ay dinawdawat mo lang kini mami ti kwartam. Saanen anas ken nga kararagak. Tamok nga oray sa anak nga kararag. Maala adagos ni Ana Fe iti trabaho. Ay na, di kag sigurado mami. Mom jay anak mo. Manipod nagbalin aboard passer, nakapilpilin. Rumbang lang nga agpili taboard passer nga road. Ne, ada nagsar nga taxi. Ni Ana Femot dayta. Sigurado, naragsa ka sumungad dayta. Oh, nasayata si Mang Patkan. Inururay da ka kini mami. Kaano ka ngay nga agrugi nga agtrabaho? Ay kat itreat na kami mo't akan ni Manong mo. Uray, burger lang kan french fries. Jak kayat dayjay at trabaho. Anya, apay adibo kaya at Nababamot ti sweldo. Pangrugyam ko uray nababalaang. Agsapulak iti sa bali. Saan arumbang asweldo ti board passer ti kasday kababa sweldo? Pakawan. Kunak tumat kan ka mami. Napili day ta paboritong nga anak mo aboard passer. Ay na, may atin ti trabaho mita, Karen. una, naipromote akon. Ay, congratulations. Ay sus, napugsa ti taligi tarpaulin ni Ana Fe. Aglisi ka, ang mga numay tayabkan ka. Ay, sabi jak makataray. Taday ito heels ko, 4 inches. Apay nga minadida pala inikat day ta tarpulin. Kat nabayag metan. Amunti ka adwan aboard passer ni Ana Fe. Ay, jakman amo. No apay asaan da kayat nga ikatan. Anya ngay mami, nalpasyo ka din ngayong kararagan ni Ana Fe. Wan, ing kararag ko asapay ko matamaalam mo taniti trabaho. Sapay kuma. At dagaya mo napintas sa trabaho ni Karen. Katuan, nakagatang pa yan iti kutsena. Ay imbag man. Adakon. Oh, Ay imbag anak ka no naala ka iti trabaho. anya ngay, naala ka? Jak kayat ti offer da. Anya, kasano adi mo kayat? Manager ti kayat ko a posisyon. Jak kayat ti nababa a posisyon. Ay, sos. Ay na anak ko. Kaano kanto ang maadaan iti trabaho? No kasta napili ka maut. Ay, kunakon ket. Agis tambay kalat tangaruden maturog kang agmalmalam dito'y balay. Imbag pa'y ni Karen asaan aboard passer taad da trabaho nan. Ay, anya lakit din ayati kastoy abiyag. Jak ngarod kayat ti nababa a posisyon, ipilit yukit din. Di da kayon ti siya. Anya lakit din talaga. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Anya laki din. Amuyo ngay nanang.
nakaragragsa ka kita. Ha? Tapayanak kaw. Anya ti makagapo iti day taragsak mao. Nakita ngamin ni Ana, idi kalman nanang. Idi adda ngagtamtambay, idi tersina ni Nana Sopeng. Limabas, ay na. Adda ki din na pimintas jo. Kasta kaday, anak kaw. Uwin nanang, ay na. Pimintas ni Ana, na inlabak nanang. Anya? Uwin nanang, amuyo mutin nga idi pailang ka gusto aking kuwanang. Kahit awan mo't dakas na nubilang laeng anak kaw. Nagdaton ka kunkwana, awan pare kao. Anya ti ammo tayo, no iso ti gasat mo. Iso ti mangisib kun ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti bagbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ati mo pa iti nangabak iti luto, anak kaw. Ha? Katwang, dentista ni Ana ita, anak kaw. Iso alalay ngum ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko maparay. Amumitin nga di pailang ka gusto akong kingkwana. Sa bagay mo't kiti Ay dentista itan ni Ana. Ay, no siyak la amay siya. Mabain akong nga agdaton. No siyak paray. Sa anak ang mabain. Ngamin, idi pailang patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din na pasama kiti kanyak. Gapulang iti katatalyaw ko kingkwana. Na ipadugma makidin jo. Iso nga agayata ka talaga kingkwana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko na? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutin nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkwana. Ay, sos! Planuam ana saya ata. Iti kasta, aklunan na kaadagaw. Anyati ko na minsan, armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Ang mga idi pa lang, kahit kurso narak dahi dya palasak. Wan insan, ngam, idi dayjay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kitaw lat tamay. Kanya tamom no aklunan na. Ay kat, nasayatan no kasta angam ne. Ay sos, Diyos mio. Imal aldawan, ngam, ay sos, kas kalagtagtagain na. Anya? Ay nga malaalala. Armam Anyang agpaiso ti amo tayo, no si katikayat na. Ay, gusto lang, met. Tapno maisave na ka, iti kinaba. Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay pug ang nakaturog ng tagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kuma. Nay, apay nga kasta matindi pagbagam, insan. Imbis sa tultulungan na kingkwana, kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nalipatam, awan imposible dito'y lubaw. No laki day, seryoso kay ti may sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala aramidam nga rod ti amin akabailam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya no mapasamak to day ta. Huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawag to lang ni Ana. Huyo kayo aming, kunak tumay.
Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka, anak ka. Ay, nanak, may. Katwan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaws. No, man tinasaya nga ibagayo na nang aguli magkayman. Anya, Makapasair kayo itirik na, tapos muyo. kahit sa dino nga ron ti papanam. Mapanak ijay ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya nanang. Imbaga lang arudin no sa dino ti papanak. Saan kayo maatulim? Tapno saan nyo anang. anya ti gagara mi jay klinik na. Anya ko matigagarak, dentista ni Ana. Inakapay katitingipon ko, Ana. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, yung ganas nga eh. Anya, ay, tibaak nga anak ko na ya. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda ay ti dadaol ang ngipon ni Insan Mario, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nula ang mapansin ni Ana. Hey, una yan ni Insan. Makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwon na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takadakaya. Wan ante, iso anak kabutbutungan ti agkatawan ko. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso. Anya lakit din. Ay na, si kamot gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan, mamana. Siyak lang day taw. Ni Mario akagapuan ni barangay tayaw. Anya? Alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madima, ano kasta? Si Kaki, dim. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taikatagtangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Dayta ka man paray. Nagmayat ti isem mo ang naggapoy dya ili Siyempre paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Ta nakitak ni Ana. Gansan ko lang nakita. Nakasaritak pa Ay sos. Katanya pa yung iti ibagak. Sana all Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Si Kantong tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. Anya? Kawan, panagri na ngamay. At damot namnamak yung kuwana kay. Sige talaga pare. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao. Para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Yung unang madati. Nagkadumang ay mabakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, shows. Di ka mang namnama paray. Amang ano, ay shows. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti Udin
Anya? Oh, anya, inaklon na ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin nanang. Italaang anapanak. Alangang ki di mga klunan na kadagaws. Ha? Ito sumaruno ang mapanak ijay klinik na. Ipudno kunti at kukingkwana. Anya? Masigurado nanang. Nga dami nam na makingkwana. Pagko na mo. Ay basta nanang. Maririk na. Di baga nga wang pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makanig. Sana ya. Ay, katuan ko na kun. Alangan maat nga ibagak anag pangit ka. Ay wala. Gumura laki di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Anya ti kunam, mapan ka man na nagpay katitingipan mo ijay klinik ni Ana? Kaway. Apay nakaskas daw ya. Aywan takaano lang idinaudi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay saan apari ko day ta kanyak insan. Basta mapana lata. Anytime makayat kaw. Oh. Anya? Iso nga ita. Mapana manang. Ipait ka ko amin. Dahil ito ang ipang kaw. Ahay! Ay! Makapaglag ka talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo ta nasakit? Kawin. Iso lang tamok awagas. Tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mo ta nakasyat ti kunakat? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan kan nga agpaikat itingipan. Mabalin mo matasarong karan ni Ana ijay klinik na kan. Ay basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amuktar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos. Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Sikamot manan, Mario. Adaman ng ngipan mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talo lang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipan nga ipaikat mo. Agyaman ng unay, Ma'am Ana. Kagayan man ni nagpaikat itingipan mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasumbatan nakmutay. Sumbatan? Apay, nagdaton ka din kan kuana? Ha? Ay, saan pa'y Ngam, I know, I believe. Nga danam na makingkwana. Anya? Waninsan, masigurado na ita. No makisarsarita nga rog kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre atag paikat kakat nga rod itingipan. Iso natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo tamot ti agdaton kan kuana. Asaanin ang masapol pa nga agpaikat ka itingipon? Di naman suruan insan. Agpara kayo laki ni bakla nga ginlalain. I know what I am doing, you know. Anya? Ay na! Ay! Kung naklaki din no asino ti bungal anak katugaw dito sango yo.
Ha? Si kamat gayang insan. Ay, hindi naman awan ito kasta insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay, ay sos, Diyos ko, ha? Di kamat lang maangawan, insan. Anya kalagit din, ay, Kupang kang paspas, nay. Di ka kasta-kasta insan. Ay, sos. Madin sa amat epekto na dahil pa nagpabungal mo, insan. Ninita, ulitin na, Jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako, ha? Ang agsalud-sudak man nga ron. Ha? Kat, inaklon na kakadinda dyan nga ana akapintasan. Sampay nga raw, iso dinak ang angawan na kasta. Ang mga numaibarsak ka, di baba, nay. Nawatam. Makapaili ka talaga ni Insan Mario? Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kitaan man tila nga na ita. Agasan man jay innam ang ngipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Ay, kasla nga rod rapist tila nga na. Atiw na ba ikat ti rapist, Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kas laki din rapist, kas kada kidnapper. Ay, lakon, sapay di na kaya ti paisuro. Na-pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturad di pa kinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga rudyo tawa na nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa inyam ti isbo na. Ay sos, kasla panikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Amangan no addakit diritan. Mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta no mapagwan na ni Ana. Aho, adula amin nga amo na. Siya kon ti mang ibagbaga. Awan naman na ni Ana. Bunga lang nga rodan, nagpangit pa'y. Sapay kat, ay sos! Saan pa yung agdigdigos? Awan lat amokon. Nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Ninanang may. Ha? Kumapana man ni Jay Ilya. Anya, mapan ka manan ijay ayanti klinik ni Ana. Kuwin inamanan ipaikat na itong ipangkaw, Anya, ipaikat. Win nanang, ipaikat ko amin na itong ipangkaw. Paikat ko amin ay, tayo sumit tayo, ti panang ipodnok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day ta mapaspasamakan ka. Awan ma, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ninanang ay, saan man nakasta ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin, nanang. Umpay tinasaya ngay pakayaw. Salbag kiday. Kamanan, Mario. Wal, Ma'am Ana. May kukumamanan nipay ka dahil itong ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. Huwag ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Huwag ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatak day tangipan mo. Sapay nagado day ta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana.
Oo, Mario. Itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka kadi agawid. Kwa, Ma'am Ana. At ako matika kung ay bakaking ka. Ha? Anya day ta, Mario? Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, itong kaunay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngam adang aminan ka ayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ija ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at tumakder ti dot-dot ko ken ka. Kasano ngay insan, naibos met amin ang datangipan mo. Ay apay ngay, akas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslaga mo tun atay ubing akayanak. Awan pulos tingipan na. Ang sumartang kayo man, lusak ti maron dalamaw. Ay sos, naibos ang tangipan. Ngam di na kamad lang nagklon. Naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalata ngamin ti ayat mo kankwana. Nga uray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, pudno ti imbaga na rika insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agagasinsin. Sika. Wanya rod anya ngay ita, gapo iti kina-pride mo, ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Mata, uminom ta kiti pare. Di ka matanagan. At dapay kwarta kapag gatang iti arak. No, bilang lang. Uy na pare, pasensya ka na. Sikapay lang ti makaamoy ta pare. Di ka matanagan. Sakto mo ti makamo. Iti inuman ta. Doon sumarunong nga uminom ta. Sika, hindi mat pare. Awan mati parikot kanyak. Uwan pare, nakababay lang lahat damot Saan man na tayo dati magpagam pare? Uminom ka giti. Ag-enjoy ta kabayatan nga at dapay maigatang iti arak. Uwan pare, uminom ta. Ay na, nagmayap kalakit din nga ibitin ijay murdong ti kayo si Kabunjing. Apay ko mga mapanak. Ibidin na dyan mordong di kayo. Sige, Rela. Agmauyong kan sa akin. Hoy! Saan agmuyungan niya? Uray asino a babae, saan a makaanos iti kastang ugalay? Amamat nga ado ti maaramid dito'y balay. Ngamday takit din na pan inom tinararamid mo? Ay ko. Pasensya ka kuman bakit. Nakanasak matendim minaw. Diyak madnapuotan na rabi magayamay. Anya? Mala, hindi kang matanagan. Dahil jayan ti maudi pa na ginom ko. Saan na maulit pa? Anya? Ha! Diyak lakit di patyan day Tabunjing. Sika, saanan nga uminom? Ay, por Diyos, por santo, awan lat amukaon. Sikapay laang akas lamatay, no saan apagnaan iti arak, day takarabukob mau. Hindi na. Anya ko na mare, kas taunay manen abartek nila kay mo, idirabi
Ay nawan mare, maistresak nga rod kan kwa na. Awanin ti aldaw asaan amabartaw. Asino kumati saan ang mais-stress, mare? Kat oray nilakay ko. No nilakay mo, kat inaldaw ang mabartak. Ay na, nilakay ko mat inoras-oras. Anya? Wan, mare. Ay na, dandanik la pang oras nilakay ko. Gapumutla ang itinalabas a panagin inom na. Ay, dayta nga rod ti problema kadakwada. No kaanuda nga ta asardengan ti kinamamartak da. Ay na, saan tan amang namnama asardengan da dayta nga ugali da. Siguro, sumardengdan tulaengan numabangkrap ti factory ti arak. Anya? Gutwan, mamartak nga rod. Adda aya ti makaatiw kadakwada. Awan, mare. Nay, arak mo dayta imot mo bunjay. Pangipanam nga iti dayta. Ha, da kayo matata. Kay mapan mi inuman Alangan ba't amapan ko ibalang. Aniya, ay sika talaga. Kasla idi kalman laang nakita ka. Akas taon ay abatak ma. Sa ita, mapan kay manano uminaw. Kasta talaga tata. Anya nga rod. Kada kwarta nga igatang iti arak. Malaksaid, no awan. Anya! Amangan no kaya tiyo may tata. Itapay lang, aw-awisan kan. Mapantay kid di uminom. Ha? Amangan no nalipatan nyo tata. Nga awan ti arak ijay langit. Iso nga itapay lang. Uminom tayo nga uminom. Iti kasta, agigiddan tayo nga uming pistibarana. Ha? Ala, uminom pa nga uminom pare Pedray. Ay, kahit duwe na pare. Anya lagi din. Kagay pare. Ay, wan gayam. Amom nga pare. Awi isang etay nila kay puta. Ang puta. Yeah. Puta tinagan na. Di na magkayat yung may. Aha. Kung naman ano sana mamartag iti. Iti saan pa'y unay alakay. Lalakayan na KJ ko naman. KJ? Wan. Killjoy pare. Ah. Di na mo ti makibagay. Ti mangawis kinkwanang uminom. Puta talaga. Walang agpaiso niya. Anya ay kumanusan ngay may. Whatever. Kung naka. Makainom talatamit nga oray isan nga umay da dya puta. Apay maawanti sa ngerdarak no awan da dya alakay puta para. Puta. Ayun mata. We can drink without him. Correct. Can whenever we want. We can drink. Ibunulaw na pare. Inayon mo ba pare? We can drink whenever we remember. Yan lagi. Anya, ayawan man ni Bunjing ije balayaw anak ko. Awan nga rod nanang. Ay na, itay pa'y bigat api manaw. Naku na nila kay puta, anasabat na kano anak kaigam iti arak. Aniya, ay na, kat sigurado nga rod manan anapan da iminom kinipidren. Dagiti awanan bain at talaga. Ay na, agawid laday di lalaki, talaga ang makaraman kanya. Ha? Awanin at talaga. Ipatay ni Bunjing ti saan na apanaginom iti arak nanang. Ala, bay aman ako. Baga akto man dayday nga anak ko. Wan man nanang, barang da kayo ti denggan na. Awan ngamin kat no siya. Katawaan nak no kasjay nga agung ungetak.
Anya ka matang. Sumungat ang pailang. Namanta ka manin dito yan tiri, tawa na karupangan. Nga, agong-ungan. Anya nga ron, ti kayat mo? Maragsa ka nak iti kastangar aramidam? Ha? Awanan ti aramidam iti biyag mo, Bunjing. Talaga nga impamay samon ti panawon mo, iti panagin inom mo. Salbag ka. Anya lagid ni bakit kunay. Pasat ti biyag, ti sagpaminsan na ba nagbartag bagat? Anya, sagpaminsan ngay bagbagam? Sagpaminsan ayamat day ta inaldaw. Kasla ag sakit ka pa yan, numalanganan day ta karabukob mo, asaan amakaraman iti arak. Ay na, una yan day tinagapimpintas nga asawa ka. Gusto ka de, sana bale, tanagaawid akong bagat. Di mo ibaga ahuston. Huston ta talaga ang makapahay vlog ka. Awan sir-serbim nga asawa. Isublikan sa matan itinam. Salbag ka kite. Ay na, anak ko. Pangaasim man nga men. Sardengah mo, unday taki na mamartak mo. Asus, awanan ananang noy sardeng kaw. Ang mga noy patay kaw. Awan ton ti bunjing nga anak yaw. Aniya? Awan mat ti madingar aramidak nanang. Sa anak mat nga agwalwala, no kas di amabartagak. Uwan ngamga po iti panagbarbartek mo. Pulos, adimon matultulungan ti asawam ijay balayo. Ha? Imbes aday ta oras mo apa nagin inom, katinulungam ni bakit mo, dinasayaat ko ma. Apay, nagsakit ka? At daya ti maitulong dayjay apidreng. Ninanang mat. No agsakit ka, ni bakit mo amin. Iso apa nga asim. Sarde nga amon day tang aramid mo. Sakbay ama uma ni bakit mo kan ka. Timbaga tinam kan ka. Ha? Apay, no adda sakit mo, maayabam aya ni Pedring at tumulong kan ka. Maayabam aya nga aggao iti kanam, mangyawat iti danom nga inumam. Panunutom ka di anaimbag, sika, Bunjing. Alawanan ba ka? Aday ta, di mo kayat atalaga ti mabagbagaan. Ha, siyak tulaang ti maumakan ka. Apay, ti kunam. Agnanayon ti anos, ti babae. Saan? Hindi bakit mo. Anya kalakit din aya. Ay dinak bakit-bakatan si Kabunjing. Ta mga numarurudak. Kat isipat kumanin kan kaday ti rapas nga ima. Anya ti ko na maray, inton bigatan, ti papan mo ijay ilay. Uwan ko mamare, kat no awan papanam, di agkuyog tan amapan gumatang ti regalo dagiti anak ta. Wan nga agpaiso anya. Gumatang at matlaang man iti iregalok kini katugangak. Anya? Ni katugangam anagalas ti ugali na, regaluam? Uwan mare, regalwak man iti blouse kan lipstick. Barang sumaya at ipan nakilangan na kanya. No siyak laang, ay uray awan. Pagan anok ngay arigalwan ni katugangak, kat nakalalas ti ugali na. No nakasango, mayat. Ngam no nakatalikod, mapanak met gayam imarmarites di takaaruba. Ay namare, uray kas jay ti ugali na, regalwam lang ta. Sana bale, ta italaang mo't a Christmas. Maminsan lat makatawan. Anya ti ammom, no ti panagregalom kan kwa na, kat maamiris na asaan anasaya at dagiti aramidan na kan ka. Sa bagay matkit di. Iso aregalwamon mare. Uray may salaang underwear no iso. Uray kita kas tauna ipanangidayaw na kan ka manugang na no aramidon dayta.
Ne, nagadumot na ginatang mo pagbalkot mo iti regalo, Mare. Wan, Mare, addaman ti regalo kini katugangak. Ha? Anya nga, Mare? Maamuam to, Mare. Saan pa nga ita? Masiguradok matlaang amaamuan amin akaaruma. Anya? Regaluak man ni katugangak iti regalo nga iti kaanuman ket saan na amalipatan. Si kakit demat, Mare. Maburbur tsa anak man no anya dayta. Maamuam to, Mare. Sigurado amas daaw ka. Anya? Ay, nabartag tama ng jaw. Ngarod jaw. Ay na, nagmayat lagi din na ito. Bartag, pare. Katwan mat pare. Nagmayat, bartag. Malipatan aming naparikot itibiyag. Ay na. Pagkunamad, pare. Sabi nga siya, may kasano ti bartag ka. Diyak malipatan ti parikot ka. Sika, ada parikot na? Anya ko mati pagparikot ang pare. Kat nagmayat tupay tibiyag mo. Painom-inom nito eh. Inimer! Sika, kinimat, pare. Damat parikot ko kay. Di mo amaw? No, asino di parikot ka? Asino kumapay? Ni bakit ko maray so di parikot ka? Anya? Kawan, parikot ko talaga ni bakit ka? Nakangiyong-iwan. Ngamin, tunggal lagawid ka na bartag. Sumuso nga tagpailaan. Adatan akas lamanok nga upa. Kutak na kutak. Kutak. Putno ti magpagagparay. Kasa talaga pare. Dayta, di ugali dagiti babay. Nga iti kano man. Ket saan damay kat. Dayta putak kaputak putak. Putak. Apo, mayat abon, Jeng. Nabartag ka manan. Mayat lakay. Nangan ka din, lakay. Nakakaskas daw day taabakat. Itaman pa yan sa lodsudam. Nung nanganak ko. Nagluto ak nga rod iti naimas asidaan. Iso adam damagak no nangan kan. Tano saan igawan ka? Nakakaskas daw ka talaga. Nagsingpet ka man ita bakit? Nasingpet ang ata Christmas ket nga rod, lakay. Sa bagay matgidi Giblabon Christmas Day. Ure Christmas night lata. Sabay lang ko mga rota. Agtul-tuloy reta. Kinasingpot mo. Kinasingpot kita mo. Bakit? Aday ka, naikargakan iti karton. Tangay awan sir-serbim nga asawa, sikan ti ibalkot ko, isubli kalaangan iti inam, salbak ka.
Nay, anya ngay data nakakarton itinagdakkel dito sa lasyaw. Uwang nga raw, no anya nga taday to'y Ay, lukatamod takitaan taman no anya na itabinalkot ni Rayla arigalo na kan ka. Ay, nagsingpot at talaga na jay amanugang mo. Ha? Ay, manuti manugang nga kasken ko na. At lukatan taman nga raw. Ay, Ay na, kasla nagdagsan mo ti kargana. Washing machine saki dia. Hey! Pakanawam! Hey! Bumangon kan bunjeng salbag kakide! ha? Ay na! Isusiguro binalkot na ka ni Rayla nga inyag dito'y balay. Gaputa na uman iti kasta nga ugaling. Unay henday ta. Kunaklakit din no, anya ti imbalkot ni Rayla arigalo na kin ka. Detamit gayam, mamarta ka anak mo. Ay na! Naumamutan siguro Uray asino mo't nga asawa. Mauma at talaga iti kasta nga ugali na. Tauray siyak mismo nga inana. Diyak kaya tinalabas apa nagbarbartak na. Nay. Apay nga daak dito yan yaw nanang. Nay, apay dito nagdakkala karton dito apay kaw. Tapno mo man ya, binalkot na ka ti asawam. Inyag na ka dito'y balay. Kung naklakit din, regalo na washing machine wano oven. Ngam saan mo't gayam. Ay na, bunjing aya. Manupay ay apakaas iti kayat mo. Tapno sarda nga mo na ito panagin inom mo. Amok anauman kan ka ti asawam. Iso asaan nagbabain anangyag kan ka dito'y balay. Anya? Agyaman ka pa'y ta dito'y balay tinangipanan na kan ka. Di nakakatimbol lang ijay daraas. Agbalbaliw kan. Taamangan no iti sumaruno pa ng balkot na kan ka, kat saanan aditi balay ti pangipanan na kan ka. Unay kamutan bakal? Apay nga yakas tiyan mo tanti naramid mo? Apay nga agreklamo ka. Naumaak nga ruden kan ka, iso anapan ka insublikin ni inang mo. Agyaman ka! Tasaan ka nga impan ijay pagururnungan iti basura. Taamangan no inkargada kan ijay garbage truck. Ay, sus, si kamit bakit? Wala ti di ka aramida mo. Ay, no di mo kayat ng aramidak tumananday takan ka. Sarda nga munday tapanagin inom mo. Saan pa'y anala daw ti amin, bonjing? Kasan mo may pare? Painom ka na. Di ka nga minang mauray nga umay ije balay. So ngay maya ko na, dito'y balayaw. Taray. Ay na, pasensya ka kuman taray. Ay diyak kayatan ta ginom. Anya? Agang angaw kan sakit di pare Ay saan paray, saan? Mabuti nga kami ng kinibakit ka. Mga no diyak mapuutan ka. Sos, ijayan ayan ti basuraan ti pangipanan na kanyak nung mabartagak paray. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, makabanog at talaga ti kastoy kumare. Uwan nga rod kumare. Nagmalmalam tayo nagsak ka. Ngam saan pa'y analpas?
Wen nga rod, ngam ayos lang mare, tapno at damot lang ti pakitang danan tayo. Sa bagay mo't kit di Ano santa manan at agsubliin ton bigat. Ay wen na mare, anong santa talaga? Italaan nga ado ti pakitang danan. Kalpasan manan ti panagsasak ka, awan tumanan. Ay naku namon mare. Isu nga ano santa ti makisak ka ita. Ala, nakainanatamutan mare. Agawid tamutan Uwan mare, sigurado, agur-ura yung dagiti ubing ta. Awan manan pare. Lasing na naman tayo. Oo nga, pare. Lasing na naman mga bulati natin. Ay nga pare. Agawid alisan? Ha? Amangan nga minus. Imang putan ni Rita nagaboy jay talaon. Huwag ngagbaysa niya. Ken oray mo ni bakit ko. Napan mo ilan nakisik ka, pare. Ayun kaya man niya. Nagkuyog da. Agawitan, pare. Narigatan No, aging gat rabita pa dito. Mga no may lagi ti babakit ta kontrabida. Iti pa nagbiag ta. Ayun, pare. Pudno lawon ay dayta nga imbaga. Pudno, pare, pudno. Nasaya at tanalagip mo pa'y tinagawid si Kakarding. Kung ungad ka manan bagay, anya lagi tinaya. Asino kumatisaan nga agungat? Nabambanugak anapan nakisak ka, nagmalmalam nga daak ijay taltalon anain-initan, sumangpetak, awan pa'y naluto amakan, di pa'y naugasan dagiti pinggan. Anya lagi tinibagit ko na. Pasensya ka kaday. Ha! Talaga makapungtutak iti kastoy a panagbiag. Awan pa'y nasaya at amaaramid mo. Day talagin inom tar aramidam, salbag kakiti. Nagluto ngam saan ka amang mangan. Uray mabisinan ka, awan bibiyang ko, makamu ka iti biag mo. Ay na! Nabambanogak ang nagapu iji talon ang nagsag ka. Sumang putak! Syakpay at talaga ti agluto? Agugas iti pinggan kan agsakdo iti mainom? Pasensya ka kuman, bakit? Naganasan mo din, timinong ko ni pari Karding. Ito iji tersina, ni bagat saleg. Ay na! Awan bibiyang kuno sa diro tinapan nyo na ginuman. Ay na! Apo aya! Numabalin la kung mga ako pan katay puruwak ka ejerwar makapapuntot ka man. Ala, gusto ko man bakit? Promise. Sana na maulit. Anya sa amin? Inton bigat? Adamanin mangawuskan ka, mapan ka manan. Awan at talagang tinamnama maikat mo dahil kinamamartak mo. Bakit aya? Saan ka amatay iti bisin? Namatay ka, no di ka makaraman iti arak, salbag kakit di. Ay, kunak no siyakla ang tinagong-ungat arab-rabi. Ay namare, uray siyak. Kasta unay apungtot ko iti simang petak. Agasam, nagmalmalam dagayam ang naging-inom ije tersena ni bakat saling. Wen nga rod, awan pa'y nasaya at ama itulong da kadagiti asawa da. Makauma? Naku namon mare, makauma talaga. Ay, numabalin la ko mga isubli ida kadagiti naganak da. Numabalin laang akit, ay sos.
Nabayagan nga insublik dayjay a Victor kiniinang na. Isugdalatan na ti agdan na. Total, nagpadadamot iti ugali. Ha? Asawa nga awan sirsirbina. Nagpampamilyada pay laeng. No pasigmat nga arak ti sangsangwanda. Ewan gaya pare. Pinawis nak ni pare Bunjing. Intun kasangay ti anak na ijailay. Ha? Mapanta pare. Masigurado ang ma-enjoy mo ti mapan ijay no bilang laang. Taapay pare. Wen taado ti chicks ijay. Ha? Kasta ka day. Ay katuwa na. Mapanda pare. Nagita man ti kayat ko ken ka pare. No maipapanlangi ti chicks ay sos nagalisto ka. Ay, wen mata pare. Chicks ko naman. Ala, mapanpanto ka ron pare. Makipas kentaman mag. Ay, mapan kayo makipaskan ijay ayanda Bunjing? Wen bakit? Nga maladi ka madanagan. Saan kami unay nga agbartek kini pare Victor? Tapno saan kayo nga agong unget kini kung marim nga Olivia? Anya? Mapan kami laang makipangan. Kalpasan na, agawid kami matang. Nasaya at no maaramid yu day ta. Tanusaan, amangan no anya pa'y ti maaramid mi kada kayo nga agkumpare. Oh, anya kalaki din aya bakit? Amin mat akarig katungtong palag. Tungtong palak nga ibagbagam. Sumardeng ka man. Amangan numatungpa ka. Sumanao ka. Anya? Nagganas mo ito nito pare. Nagadaw ti chicks. Owan pare, kung nakamingan ka, ato talaga. Ata ka siksik. Ata ka nakulayan di buog na. Naka-eyelashes kan. Nagkukyot na may pare. Uwan nga rin pare. Ay na, lumabalin lang kong mga ado ti asawa. Ay na, ay naramid ko pare. Sige, hindi mo pare. Oray agchis ka. Saan mo kumalata nga isugsugat niya bagat mau? Ang damat itsura ni Olivia. Ay, nga da, itsura na. Napindas lang man ni bagat ko. No, kasi yan nakainomang pare. Ano yan? Ay, numausawa na. Ay na, agsubli mo lang iti sigod. Nakalas pare. Ngam sa bagay. Oray ni bagat ka. Sala na bintas man no kasto yan mag-ainumak. Among bakit? Ay na, nagpintas ka man. Ha? Kunak, nagpintas ka. Sumardang ka man? No nakainom ka? Samula maibagaday ta? Ngam no natino ka? Pulos! Kahit anyang rod, napintas ka lang, mat. Nakasto yan nakainumak. Anya? Ang numausawa na. Isa pangasim ka di bakit? Hindi ka gungungay. No mininumak. Ta-ad-ad. Apo minpintas ka. Anya? Ti awanan bain? Sumardan ka man si ka, Victor? Amangan no anya pati maaramid ko kan ka. Naawan ti nasaya at nga ibagam. Nasaysaya at numaturog kan. Amon bagay. Nagpintas ka man no kasto yan. Nabarte ka. Amon di ba nakita kan ka? Kas kala tagi jay chikisa nakita may gini.
Parang Victor, ijay na panan mi itay abas kan. Anya? Ano, mausawa nak. Ay, saan? Ay, sa anak ang maalay ti kastang ibagbagam si Kakarding. Na, Sa anak ngagbibisin, tapno awagan nak anapintas. na. Kunam siguro ano ibagam data, kat sa anak ang makaungat iti panagin inom mo, nagbidot ka. Ah, Napintas nga ibagbagam dita. Sa anak ang maayayo iti kastang ibagbagam. bagay. Laklakayan ka lang arudan, ngam na usam ka pa'y laang iti chicks. Ah. Kunam lano at damot mayatkan ka. Ay, saan mo nga iba ka tayo tabagay? Tawari kas tuyak lang. Adala damat mailawan. Anya? Ay katala nasaya at no adda pa'y mailawan kan ka, no bilang taadda. Tanga. Aniya? Ay, oray siya kumare. Kasta unay manin nga unget ko'y dirabii. Asino mat ngamin, ti saan ang makaungat, mare? Agasam? Nukas day anabartak. Sana la malagip nga ibagaan na pintasak nga asawa na. Ngamno na tino, ultimo. Ha? Ha? Nagpadaan daang agkumpare. Nagmayat lakot apag timugan ida niya. Ayun na, barang agnakam da. Konsumisyon ti asawa akas kadakwada. Numabalin la kumaama isubli tinapalabas. Ay no! Wan nga rod kumari. Awanan ti maitultulong da iti pamilya. Day talatan umin-inom ti aramidan da. Wan nga rod, bilibak mo't kadakwada. Ore awan kwartada, mabartek dalat na. Ay katuan ta isarak daket nga rod tingiw-ngiwat da. Ngam nagdiskitar da para iti pinutot da. Awan! Alaman, ita anatinuka. Ibagam man anapintasak nga asawam. Ha? Napintas? O, kita am deta. Talaga pagpungpungtutan na kanya. Anya ti bagbagam si Karita? Idi awan pa'y ti anak ta. Kanayon mo nga ibagaan na pintasak. Ngam ita, kalpasan ti amin, ibagam kit din asaak la na pintas no kasjay amabartek ka. Kahit, pudnumat ba kahit? Sana ya? Anya? Idi awan pa'y ngamin anak ta. Nadalos ka iti bagbagim. Ngimita nga adan anak ta ay na. No anya ti angot mo, anaggapo anakisag ka, isulatan ti angot mo, aging gatarabi. Anya? Iso apod no ti bagbagak. Mapimpinta sanak laengen ken ka, no kasjay ama ka inumak. Ay ngam no natinoak, ay nya lakit dain. Kas kalatay inang anaganak iti may sado sa ina. Anya? Anya? Kasta ti imbaga nila kay mukan ka? Ay, wan mare. Ay na, no adda kumama nga rod na talgad at trabaho da. Saan ta kuman amapan makisagsak ka? Wan nga rod kasjay ti ibagbagada. Kat awan mo't nga rod ti trabaho da. Ay na, nagpupuskol arupa. No asino pa'y mo't dagiti mamartak nga irresponsable nga asawa. Isupay mo't ti mangibaga ti kasta. Sana bali mare, bumawi tamot. Ha? Anyat kayat mo asawan, mare? Total, awan matan ti mapantapakisagkaan. Anya nga ta, numapantamot uminom. Ay na, sure, mare, dagitaman. Ha? Sana bali, taitalaang mat. Wan mare, inton malam, agkita talatan ijay tersena ni bakit muna. Ijay ta amapan uminom. Mayat ijay, tanawayat ipaginuman ta.
Anya, uminom kaya. Wan man nana. Sana bale. Italaang mat. Nay, nakaskas daaw kayo Ay nanana, anya kumatipakas daawan nyo kada kami ngay. Sigod kami mat amang nginom ini. Iso na laang, ta idi nagpamilya kami. Awanin Sabagay matkit di Ala, ikan na kami iti may sa apundador nana. Kampulutan mi mutan Anya, pundadaor ti inuman niya. Anya lakit din ayan nana. Apay akas mas daaw kayo. Pundador kunak ngam ulitin nyo pailaang. Alakit din, ikan na kami. Ay na, kumare. Nabartutan. Nga kumare. Anya lakit din. Naganas ang dagawid iti kastoya barta. Ayaw na. Para makita. Noan niya ti bakun ko na dagiti mamartak nga asawa ta. Amang madurab ko nila kay ko. Numasang patakas sumanaw. Madurab mo? Durab lang. No siyak. Ako pag tayo barsak ko ijerwar. Nagungatan? Ewan mare. Sakko na. Asalang matgwapo. Nukas to'y anak kainoma. Anya? Huwan. Ibagak day takan ko na. Iso nga ibagamat kinilakay mo. Takitaan taman. No anyamot ti maisong bat na. Nay, nakakaskas daw ka man. Itaman pa yanapan kayo iminom. Nalakay. Iminom tapno rin maminsan kat gumwapo ka man matitipan ng kita. Nakalas ka nga mendo kas jay anatinoa. Ngamno kas diyan daw lawak. Ay niya lakit din. Makapatin na giti underwear ti kinagwapom. So ano say at sakit Nagbarta kak mata ka na yaon. Anya? Hindi mo pa'y kayat. Agwapo kay ti panagkita. Asus, sumardan ka man si Karita. Anya ka din dito nga ralamitam. Balang makaungat ka. Kasta mo di bagbagam kanyak. Sakla na pintas, no makainom ka. Vice versa, kasta malakan ka. Sa kalagwapo no kastoya nakainom Ay salbag kiday. Manipo dita. Awanan ti umininom. Awanan. Nukunak nga awanan. Awanan. Anya? Ay na, oray siya pare. Diyak mitla kaya atin to, minom. Diyak laki din na gusto niya yung bagbaga ni bakit ko pare. Kuna nakiti na, guwapo akla ka no, nukas diyan na kayo no. Katuray ni bakit ka? Kastamot imbaga na kanyak. Rurod ko. Ay, diyak kaya atin to uminom pare. Tamangan no uminom tamanay. Kahit ulitin damag manay, di mapan uminom. Awanay, di nasaya ito mapasamak, iti biyag tayo pare. Ay, pudno dahi tanak ko ng paray. Iso ahuston ti inaw. Nagmaditiriknak iti imbaga na, nagwapo aklaang iti panagkita na nukas diyan nakainom. Ay, huwag nga rin pare. Makapasair, itirik na. Ay, makapaulag kayaw. No saan pa'y gaimbaga na kiti asawa yaw ka na kayo ti kasta. Awan pa'y panggapyo nga agbalbalaw. Ay, uray uminom kayo ngamain. Sa inyo kumamutan nga ibaga kadakwada. Asa dala na pintas iti panagkita yaw no nakainom kayaw. Tata? Ay, siyempre. Masair mo tirik nada. Anya nga ita, ada kayo may tinang ibagaanda.
Asa kay lagwapaw, iti panagkita da, doon nakainom da. Nasakit tinakamyaw. Vice versa. Ay, tata. Ay ngam husto lang da jay ga inaramid da. Tay sumit gayam ti mang pabaliw ka na kayaw. Awisan kay pa'y kumaga uminam. Ay ngam saanan. Ta, ang magando, ipagayo madan, anapintas dalaeng. Doon nakainom kayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Masaya ata si Mangput kan, Sandra. Ha? Adda si Mangput ito parcel mo. 300 pesos ti binakapak. Awan mo kami timbati mapagbayad ko. Ay na, thank you, Lakay. Ay, bayadam di talugasot a pinang backup ko Kasapulak ti kwarta. Amumutoy. Madama ti panagpa-repair ko di motor ko. Anya? Ala, yagmon. Awanan ti nagadupa asaw. Inton kon, mayaw awan tumanan di 300 ko. Noan niya lang amin dagito order ma. Naimbag kumamon no pakairanudan. Ngamsaan mo. Ay na nagaduma ngayong bagamon. Ala, mabiit laang. Bayadak ti kwartam a pinag-back up mo. Awan gayam, Lakay. Adda ka di papanam ita. Ha? Awan mo bakay? Apay aya? Ibatik man kan kaday ti 2 pesos. Apay data? Pagbayad mo jay Shopee delivery nga umay. Parcel ko day jay. Anya? Ano lang idaday may nang itulod iti parcel mo? Sa ita, adda man ti umay. Apay aya, anya nga min ti parikot mo. Kat kwartak mo ti pagbaybayad ko. Saan ko mat adaw dawatin kan ka? Nakagasgas tador ka bakit? Awan pa yun mababati iti sweldo. Pamapan amin iti Shopee. Awan lakit Shopee. Ay na, alakit din. Awata mo da ito ititad ko a kwarta. Ado pa'y lasaom. Ay na, naimbag pa'y kan ka, friend. Kanayon abaruti kawas mo. Ha? Ay katuan a friend, or order klaang da ito iti Shopee. No kayat mo, agorder ka matang. Ha? Nalakalaang da ito'y 300 pesos da ito'y blouse ko. Anya? Ay nagninamatan. Jak lakit di ka ba alanday ta a presyo? Anya? Amom ka di ti presyo dagiti kawas ko. Ukay-ukay laang 80 pesos. Ay na si kakit di mat kumare. Para matkan ka. Iso adi mo kumaimutan ti bagim. Saan mat akasta, mare? Ngam-un-un na ak ngamin dagiti kasapulan dagiti anak ko. Sakbay dagiti wants ko, kas ina. Ay na si kakit di mat mare. Saan na bali ata sagpaminsan laang mat? Saan mat akanayon? Kat saan ka mat asag paminsan nga agor order, mare? Kasla inaldaw mat nga adda sumangpot a parcel mo. Sika talaga, kumare. Angawin nakmanan. Sagpaminsan laang mat. Awan kwartak no bilang inaldawak ti agorder. Daimbag pa'y kada Sandra, Lakay. Inaldaw nga da Shopee delivery da. No saan da Shopee? Lazada. Katanya nga rod bakal. Kada kwartada. Orderan da ati kayat da. Sa bagay mo't kiti Anyaya ti kayat mo bakal. Tayo orderan ka ba? Imbag lang regalo kan kay tapas ko. Ay na, saan din Lakay? Bakit kan Lakaytan? Tapno regregaluan na kakasta. Bakit? Awan, ti binakatan kilin na kayan. No may papan iti ayat. Kasi iti kanayan ko mabasa iti Facebook. Love isn't about age. Oh no, age doesn't matter. Saan ka na? Anya? Ala, i-orderan ka ba iti blouse mo? Bakit? Iti kasta.
Saan ka nga umapapalkin ni Sandra? Nga inaldaw iti delivery na. Magano pang panunutam. Asana all. May nyuklod. Anya! Oh, apay akasta tilangam. Kaslada pang panunutam lakay. Saan akasla? Talaga nga adda, bakit? Ha? May ngamin ni paring binitay. Agsingsinger iti nabayag nga utang tayo kadakwada. Ha? Kat, anya nga rod ita. Sika kumapay lang ti makaamong agbayad. Tadamot kwartam. Anya? Siyak ti agbayad ko nam. Pangalaak ko may ti pagbayad ko ngay. Awan kwartak. Dahi ti bagbagak. Inaldaw ka nga agtrab-trabaho. Ngam awan kwartam. Numapanto amin iti Shopee. Kas kadalasada ti sweldo. Di ka pa'y amo ti agurnom. Gastadura ka talaga, bakit? Anya? No addaan mo mapagutangan. Umutang ka niti pagbayad takin kwa na. Tapno malpasahin. Sige. Padasag ti agsaludsod kadagiti gagayim ko. Ala pautangan ka. Ngam, matinong usapan, friend. When friend, di ka kadimadanagan. Ti utangam kanyak akwarta, kat tintinagam tunggal lawas, nalawag. When ka di, anya kalakit din ay. Ala, agtala kakan katagayam ka. Ay ngam pangaasim. Kas itinakunag itay, matinong usapan, ha? When, promise, friend. Hulugak tunggal lawas. Anya? Imutang gayam ni Kumari Sandra kan ka, friend? One friend, imay mat ngamin nga agpagpagkaasi. Amo matan kanyak, naglakaak amaasyan no adaw may umutang. Ala ngam kita laang sapay la kuma, tasaan ka amarigatan amang singirto kan kuana. Oh, anya tikayat mo sa one friend. Awan mat, nasa uklaang. Ala, umunod takit din. Taag kapeta, kabayatan ti panagis-istoryata. Oh, sige. Ayaman ako na friendship. Ni, apay nga adda ka dito yung nagmayat ti panagililad mo. Di ka di mapanagtrabaho. Saanan na kay. Ni, taabay. Masadsaduta. Awan ngamin mabatbati iti sweldo. Anya? Sino kumati pa basulom nga Basol mo Tarayta lang amin order iti online ti paglaingam. Anya tinamnamaam nga Talaga sumadot ka ang agtrabaho na awan mo ornong mo. Una yun ti kastoy abiyang. Sigurado, adamanin sumangpit parcel mo itong madamdama. Ha? Ni, ngagpaisoan niya. Kita man. Ay na, Sandra. No dagiti banag kumaka sa pulam, tigatangam, mabalay nga damornong mo. Angam no kasta priority, dagiti wants mo. Awan talaga sumadot ka. Tandaanam na ita, awan maornong mo. Bakit? Apay ngay, bulan matan tinapalabas. Ngam awan matan ti Sandra nga umay agbaya diti utang na.
Kunak tumot ngamin kan ka. Ay, oray akmat lang nga oray yan. Sapay manon alawas asaan ang nagtrab-trabaho. Anya? Ni Sandra? Sana nagtrab-trabaho? Pangalaan na ngay nga rin diti pagbayad na kanyak no kasta. Jaklaan mo ano ada sa bali ang nagtrabahuan na. Tamanumot ng alawas asaan nga may iji pagtrab-trabahuan mi. Anya? Payman, mapanak tumanlangan ni Gibalayda no mawaya anak. Ang mga nalipatan ng ti utang na. Ay sos, narigatan. Anya mo dagito ipopost mo iti Facebook mo, sika, Sandra? Ha? Kundi post ka mo iti motivational quotes. Ngam nagsarot ka mo. Si kakit di mo. Ay na, tapno ibagakin ka. Awan maramidan day tayo ipopost mo ang motivational quotes. No adda ka lang dito, oy. Nagmati iladam, di ka maggunayan. Ha? No siyak ti sika, kakagtrabaho. Ta iti ka ano man, awan maramidan da kita ipopost mo. Amom nga ipost iti motivational quotes. Ngam di mo mit aramidan. Nakita dagiti ipopos ni Sandra iti Facebook na lakay. Ha? Anya nga dagiti ipupus na bakit? Dagiti kadi order na iti Shopee kas kadalasan. Saan? Pasig mo't ang motivational coach dagiti ipopos na. Kan po iti pos na. Namuak mo't anabayagayam nga awan trabaho na. Anya? Wen lakay. Isumot lagayam akanayon ko ang malabsan ije balayda. Ay kasta. Nagsardeng nga roden Iti ka-o-order na iti Shopee no awan trabaho na. Siguro Ala. Saan man nga iso ti pagsaritaan tanay tabakal? Kapita ki din tanay. Naglamag. Ay na, makapaulat mo dahito ipopos ni Kumari Sandra iti Facebook na. Ha? Anya dagita friend? Kitaan ngamin pasig a motivational quotes dagiti ipopos na. Work hard in silence. Let your success be your noise. Kung kunana mo tan, agasam man dagitoy. At dabay kunana na if you are tired, learn to rest, not to quit kun kunana. Anya? Ti awanan ba'y na babae? Anya nga tati maitulong na rin tayo iti panagbiag na salba ka talaga tayo dyan. Uray pa'y mano a motivational quotes ti ipos na iti agmalam no sa dutmat ama pa nagtrabaho. Anya ko mati mapasamag iti biag na ngay. Di pa'y lang amin mapanagtrabaho. At dalat tamot ijay balayda akas ladon niya. Ay. Saan man ngaging dodon niya daya babae? Kunamlano awan utang abay bayadan na. Abayam, awan matikiti pa panakinton bigat. Mapanak ijay balayda. Sigarakti utang na kanya. Wana, kat sapay lakuma, taada maibayad na kan ka, nga oray awan trabaho na. Awan ka din na talaga ti pangmawa mapanagtrabaho, Sandra? Ha? Adda ka mutlatan ito'y balay. Ay, oray, mutlaki din na mapan ka agtrabaho ngam. Na yan. Ay na, di nakman pilitan ang mapanagtrabaho no jak kayat. Nya. Agtrabaho aklat ta ka di no kayat ko. Apay ngamin apagparikutam no adda aklat ta dito'y balay.
Jak to pa'y agreklamo ang makakitkita kan ka nga daka kanayon dito. Anya. Agtrabaho aklat no kayat ko. Awan bibiyang mo kunak manang. Nasaya at nadanon ka dito inanong mo abarayo, si Cassandra. Friend. Ay, sana ka maala iti pa-friend mo, ha? Kan, nakarkaro man na sana ka maala ka iti agkakanat nga ipopos mo motivational quotes mo, ha? Anya? Imaya, tapno singiran ka iti utang mo kanya. Nagsaritaan ta atong galawas ka nga agtinag. Nga manya ita? Friend. Pasensya ka kuman ha. Diyak kami nakatrabaho iti manuabulan. Adda aklaang dito'y balay. Anya? Adda ka lang dito'y balay yo? Nagmayati uoldagam? Mga nalipatam nga da utang mo kanyak. Siyak nakauutangam agtrabaho at nga inaldaw. Tapno lang agkakwarta at ngam si ka nakautang. Adda ka lang dito'y apatugaw-tugaw. Nagmayat man. Pasensya ka kuman, friend. Ayawan. Sana ka maala iti kakasta pasensya. No kung agbayad kan. Tama nga no, matong baka iti pungtot ko. Mano na bulang din na palabas? Friend, awan ngamin pa'y kwartak ita. Awanan kayo tibain? No awan kwarta mapagbayad mo, agtrabaho ka. Amok, si madot ka lang nga nagtrabaho, gapo tawan maururnong mo. Gapo iti kasyapim day ta, salbag ka. No adda ngamin kwarta, sursuruam ti agurnong, ha? Saan nga amin nagkayat ti bagi, ket iso ti unaan. Nawatam! Anya ita, nakaraman kalakit nga rod, iti sipat, iti dadya bakla. Amom ngamin nga dautang mo kenkwa na abayadam. Ngam di kamit mapanagtrabaho. Di ka madanagan. Mangsapulak iti panggadak, tapno mabayada kung ti utang ko kankwana. Ay, nasayat no kasta. Agtrabaho ka ngamin. Anya kita dakalatan dito'y balay nga agtugtugaw. Maturog iti agmalmalam. Sakit kundi pos ka iti adwa motivational quotes. Ama ipapan iti hard work. Ngam sadot kamay. Anya? Nagadumot din ngayon baga? Ay bagbagal ti pudno. No agpos ka iti motivational quotes, i-apply mo mutin na iti bagay, kasjay, tapno mayat. Alam mo nun. Kandanggam na ito ibagaking nga. No agtrabaho ka, kit adda mataggadam, ikatam ko man ti ugali mapapan amin iti Shopee kas kadalasada ti kwartam. Sursurwam kumamit agurnong iti kasta, saan ka sumadot ng agtrabaho? Mawatam, bakal? Wen, lakay. Ay na, nagsapa ka mo tan, Sandra. Sa dinaw, ti papanam. Mapanak ili, nana. Anya tarami dami jay. Anya kumapay ngay, nana. Inak agtrabaho, Nasayat, ano kasta? Agtrabaho ka. Tapno adaganas dagiti ipupus mo ang motivational coach mo. Anya? Bakit akaon nga mamok mo tag Facebook, Sandra? Bakit kita dagiti ipopos mo? Inaldaw ka nga agpost iti motivational quotes may papan iti hard works. Nga madda ka mo iti balayaw nga inaldaw. Iso na sayaat. Napanunot mo tag trabaho.
Para kan kamutla da ita. Yawanan baing abak. Nagadukit anay baganan. Rurod ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Ay, anya mo di kastoy bakit? Awan mo di pakitang danadan. Ul nga rod lakay. No kaano mat nga awan pakitang danan. Isuma ti panakaira na maibusan ti abasto di ti balay. Ay, bareng man no da umay agayab. Urayak ni kalbo nga umay kahit. Ha? Apay ni kalbaw lakay. Adda ipaaramid na. Ay awan ba kahit? Bareng laeng no ada trabaho apangawisan na kanyak. Kasta ka de. Ay na, sapay lako mga rod taadda. Danda ni maibusan ti bagas tayaw. Kasano ngay busing kalbaw? Adda ka di trabaho, mita. Ay kahit adda tata. Adda yamot ti aldaw, anabakantiya. Ay, sa bagay mo't kiti sa dino nga raw dayan ti trabaho, mita. Ay, abandak man ba? Ay katuwa na tata. Lucky day no, kaya't yaw. Ay ngay at trabaho day kay. Agtuping tayo tata. At nang aming kontrata kay Jedaya kahit. Isaw, ti trabaho kita. Ang mga no at dapat tayo mo mamabaling nga mayaman. Iti kasta, ado tayo. Ay ni Dario nagpada ka ba nga wan trabaho na? Sigurado akayat na day kay. Ha? Sino adaryo day ta, tata? Bayaw ni Beth day kay. Nagapaw jay baba. Imay laeng ditaw awan ka no trabaho na ijay ayanda. Kasta ya. Ay kat ayaban nyo ha, tata. Baglang damay babaon, nga agbunag iti bataw. Ay, wala. Ay, bayam ta pa pa nakijay ayan the best in Tudbalaw. Kasaritak ni Dariaw. Imayak ta umay ka kung masaludsunan, no kayat mo ti umay makitrabahaw. Kituan atata, apagisaw, awan trabaho kita. Sa dino ngay abanda ti pagtrabahoan tayo tata. Ijay taya, ada kontrata ni Kalbo ijay. Tisigaw na pakisursuruta kiti trabahaw. Ay kasta ka de, ay nasayaat nga rod ano kasta tata. Kahit kaano ngay amang rugi tayo. Don't bigat. Pag-iso alunes, umay kantula nga di kay balay, dagasin na kijay, tagidan ta na mapan. Ay, uwan sige tata. Ay, kete, agyaman at unay, iti panangawis yung kanya. Itaam alakay, amangan kit di maat no paglulukwan manan ni Kalbaw, ni Dariaw. Amamat hindi ugali day jay akalbaw. Awan lat di na pagtetripan no sumro ti kuwatit na. Ay, saan mo siguro baka? Sapay adda ti ugali ni Kalbaw. Nga uray di na pa'y am-am di tao. Pagtripan na latta. Ay, saan na? Alangan kiti mo tabaybay Ay, nga serbek apang lakayan da. Nubuy-buya ak latta, nubilang laan. Ay, makabandok mo talaga ti kasto ya trabaho. Wan nga ron tata. Ay, da kayaw napigsa kayo pa'y. Gamno siya at nga dani ti kasto nga itad. Ay, naglaga ka mabanaw ka. Kahit, no kayat yaw, uminom tayo pa ya. Sakbay tayo nga gawid. Bagla nga agas ti bandog mo ta. Ay, katuan na.
Ibaon mo ni Daryao ang mapangumatang itetersina ni Petra. Daryao, mapan ka? Ay katun Ilis tayo tigatangag. Iti kasta, awan malipatak. Anya? Mala, ilista mon kalbaw. Adamo di papilkin bulpen na paglislista amiti aldaw tayaw. Ilista maaw. At dan samot something na nadya kadwa tata. Nya something ngay bagpagambag. Uwi na, apay masapol nga ilista ti mapan nagatangan, kat arak lang may kan pulutan ti katangan na. Ay, kwa, nalipatak kay bagakan ka, ni Daryao, di na mo tagbasa ka nagsurat. Ha? Uy, naiso ano ibaon tayo ang mapankumata ang masapol nga ilista amain. Ha? Nya. Kasanon nga no mapan ijay syudad. Ken kasano nga no mapan agaram iti balasang. Di ba hawanin na. Anya? Kasano pa yung makaasawa na iya Daryao. Nurid magaya. Ha? Anya tigatangam, manong? Kwa. Adoy, insurat da, no anya tigatangag. Adoy ta. Arak kan pulutan tigatangam. Uwan natin, uwan. O sige, mabait lang ha. Isaganak tigat-gatangam. Agyaman ak unay, ading. Amoyo tata. Anya ti amo may. Ibaga Daryao. Kurso natak nga ije balasang nga da ije tersina jay. Ijay ni. Ijay gimatangak iti arak. Ni Petra kurso nada? Petra gayam tinagan na. Why, Petra tinagan na da jay. No kahit mo, tulungan kang agaram kin ko na. Ha? Why, hindi ka matanagan kanya. Tada kita abanag, ti-expertise ko. Anya? Makapailag yung may sakadwaming agtrabaho. Ha? Tapoy? Di na nga mo nagsurat ka nagbasa. Ano? Makapailag nga raw, tatunggal ibaon ko ang mapan gumatang. Masapol nga isurat amin, nagatangin na. Kahit, anyangay ko mati nakakataway ti dayto. Ha? Di ka kitagyaman, ta saan ka akaskan ko ano? Katkatawak takasanaw, no dan tumagustuhan na balasang. Awanan na, ibaga na pa, kursunada na ka ni Petra. Ay na, kalbo. Awan ti makapailakan ko ano. Nga oray di na amuti agsurat ka nagbasa. Kananya ko mangay, naggusto kin ni Petra. Awan matdakas na. When ang pampanunote lang amin, di naman lamatiksan, when no maawagan ti babaya, kursunada na. Gapota di na ngarod amot, agsilpaon. Anya mo tindi kasi abiyat. Tong palbiyag abureng. Anya laki day. Imayak tata. Taumay ko kumaibaga kata kayo. Ajak pa'y makaumay ag trabaho ita. Madi nga mintirik nak. Panagrik na kita. Guri-gura nagsamad ng tata. Ay, kasta ka day. Ay, kawana. Ay, majimad no pilitam ti umay ag trabaho no di mo kabailan. Malahag pa imbag ka pa'y. Sana balay,
Takabailan mi mat kinikalbaw di trabaho nga uray da kami pailaan. Ay, agyaman ak tata. Pakibagayo man laangan kini Manong Kalbo. Umayak tulatan no maimbaga na. Aywan kayam. Imbay ni Dario itay di balay. Saan pa'y kano ama ka umayak trabaho ita? Ha? Taapay ka na ho, tata. Ay, madmadi ka no tirik na. Kaslag kakapso magabain. Kasta ka day. Ay kahit una. Narigap mo, no pilitin na ti umayag trabaho, tata. Sa nabalay. Tao may tumidlang dayay. Amo matyan ni Dario. Nakakait, abaraw. Wain, tata. Mala, agtrabaho tang araw dahin. Tapno malpasay. Neng, inyong ide ta imot mo. Kasla rubos mo. Wain, rubos at talaga da ito eh. Ha? Ano mga ide ito? Anda pang tadak. Anya? Ay sus, ang aramid ka. Masakit ka nung amin ni Dario kay. Iso nga nuagsubli ti trabaho. Da ito, ititad ka. Anya? Ay sus, ang aramid ka talaga. Inton kuan, makaungot dayakan ka. Danugan na kalaka nga ron. Kasano ang makaungot ka niya? Kadi na mo amo, tagbasa, kay nagsurat. Anya? Ha? Ala, pagtripam daya tao. Takit na no anya ti maaramid na kan ka. Anya, laki din na ya. Awan ti maramidan na dayay. Kitagman, nanya taramidan na. Anya? Saya, tayo may kan, Dario. Ay, wen? Imayak ta kayat kong trabaho. Kasla nagmadingamin no, tartarak ng ti sakit. Ha? Kasla ad-adalaan nga sumaksakit ti saan arumbang nagsakit. Kasta talaga, Dario. Sigurado ka, kabailamon tayo trabaho? Di mo ko mapilitan ti bagima. Kabaila, sigakit di may. Masayat nga rod, no kasta. Mala, agtrabaho tayo nga rod ay. Nay, apay ngay Dariaw. Kaslag kakapsot ka pa'y may. Ay, uwan nga rin, tata. Ay, nasaysaya at no agawid ka pa'y laang. Abagan kiti may no mapasublian ka. Ha? Nay. Apay. Ay, ibagbagak nga rin ken kwa na nga uray agawid pa'y laang. Kaslag kakapsot pa'y kat nga bayn. Kasta ya. Mala, umay ka pa ikipaglinlinungan tayo, Dario. At da ipatumarkoking ka. Iti kasta, pumigsa ka. Aha. Umikan, siyak ti makamuging ka. Masiguradok a pumigsa ka. Anyangay nga agas da ito'y. Manong Kalbaw. Basta agas da ita iti sakit ti bagbagay. Nagkakapsot, ken amin narik-rik na ti bagay. Ni, mayat nga rin da. Ay, sa dino nga itinanggatangam iti da ito'y. Ay basta, ginatang ko da ita idi pa eh. Di ka madanagan, saan pa yung mga expired da ita? Ay, kasta ka day. Ay, agyamanak nga rin ah. Ala, tumarimon. Tapno mariknam, tinagpaiduma apigsa. Oray kita, umintong bigat. Pumigsa ka iti kastaw na eh. Makatrabaho kan taon, iti os tao. Ay,
Tumaragman nga raw. Kalpasan na. Iturog ko, biyet. Sige. Manawang ka pa yung araw dito eh. Daryaw. Lakon? Day. Apay, katawa. Day. Itay ka pa katawa. Di ka pa ibaga, doay niya tikat katawa. Tapno ang katawa ta doa. Nay, madin siya. Unay. Ay lapdap ay saus. Narigatain. Sapay umadanin ti baro atawan. Ay narigat met agbaro atawan ka abagtitan. Ay, saan mo tata? Anya lagi din. Adala ngamin katawa. Kasoy unay nga katawa ka. Mala. Ang katawa ka nga nga katawa. Aging yama bandog day kapangam. Apay nga tatata. Apay akas tilangam daryaw. Kat... Apay nga giganam deta. Tata. Jak na roda mo. Kalat madlatan nga. Agtangken. Hanya! Ay... Agmauyong kasama tayo. Isan tata. Podno ti papagak. Ay paramis. Ay... Agtangkan mo tang. Ay niya! Ay isalbag ka! Ay sus! Nay! Anya tayo tinuman mo at ay tao'y. Ay uun tata. Iso tayo tatin patumar ni Manong Kalbo kanya kitay. Ay ti awanan bay na kalbaw. Ay awanan bay na talaga. Ay taapay tata. Ay saan nga agas day tao'y iti sakit ti magbagay. Ay, ikano rubos na itaw. Iso anak ko na mga agtangken takwa. Ay na, ay saus. Anya, ay isalpag kit ni Daya Kalbaw. Ay na, makaraman Daya kanyak. Mala, bayam da siya ti baka amukan ko na. Ay, amangan no agdinangran kayaw. Awanan ka itibain. Kunakno ko na mga awan ka ayat mo nga madamit gayam. Anya ka din day nga ibagbagam. Awan ti kaya na ayat ko niya. Ay, ulbod! Ay. Sana gaputa mo mga ayatan ka. Kat kung gundawayam, ti kinasingbat ko. Mahal. Ay, di nakawagan iti mahal. Tawan ti mahal ko akasken ka. Kwarta nagayam ti kayat mo kanya. No, imbagam ko may di bay laeng, ta sana ka nagasgastos iti date ka. Salba ka kit di. Ala, gusto ko man. Gusto, pangasim. Ay, saan? Maruruda ka talaga. Jak pa'y napnak iti inaramid ko kan ka. Iso ada ito iti para kan ka. Dahil ti magganap mo, babaero. Nagsakit mo din, tero, pag adinanog mo, mahal. Ay! Nasakit ka di dayta? Nasakit ka di? Ay, kasta, aya. Nasakit gayam. Maminsan pa man. Dayta. Napukaw ti kinabaklak gabugan ka. Napukaw talaga. Manipo dita. Saan ka nga agpangpakita kanya? Tapno mo man niya, naragsaga ka makakita ken ka nga agbaro at awan na bukol-bukol dahil rupa magana mo.
Da kayo magayam, tata. Daryo. Wan, imay kamay. Takayat ko mga ipapas ti pungtot ko kan ka. Awanan ka iti bain. Nay, ngay, adinanog na mulatan daryo. Makitkitam lang aro din bukol-bukol tero ba? Nayunang palangon. Ay, agabit sinararamid mao. Ay, nakalbo aya. Amin ba't gamin, kit paglulukwam. Diya ka mo tagbasa ka nagsurat. Ngam amok ti dumanog. Kan amok mutlang tagungag. Nang rona no kaskan ka paglulukwam dagiti sana rumbang. Anay ko dali mga pangasim Ito kumamot din na. Kungkudam. Ay, saan? Dinakdiktara ni ti kayat kong aramidan. Awanan ka iti bain. Pag tumaranakit din iti pagpatangkan. Amumot nga awan asawak. Makapapuntot ka talaga. Anay ko dali. Aday ta, imbes amasyanak ka. Saan? Gunggunam ko nakiti. Anya? Paglulukwam to mga minti amin na banag. Anya nga ita, instant lang arug takarmam. Dayta, ti maganap mo. Agbaro atawan, akasta tilangam. Gusto lang. Tapno adda pa kalaglagi pam iti kinatarantadom. Nagkuna ngamin apag tumaram iti robos di tao. Naimbag kumamot, no nabayag kayo nga gamam mo. Nung saan mo? Alauston, mana. Promise. Saan ko nga ulitin? Sapay la kuma. Taumay dito'y je bakla alinuklukom. Tapno danugan na kapay. Barang mairisan day tarupam. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Anyati ko na pare. Mapantamanan iya inuman no rabe. Wan pare, mapantakit manin uminom Anya? Apay? Saan ka di nga agungat ni bakit mo? Awan ti bibiyang na dahi pare. Uminumak ka dilatan no kayat ka. Awan pare ko, takwarta mo tigat gatang ko iti arak. Anya? Wan pare, iso ang mapanta no malam. Sakto ti makamong agbayad iti numenta. No problem pare. Sige. Mapantangarad pare. Anak kapulis na sa dinumanin ti papanam, Jose. At dala papanan may, kadwak ni Danilo. Ti salsalod sudak no sa dino ti papanam. Saan ka damdamagan no asino ti kadwam? Anya? Sumangbat ka sa dino ti papanam kunak. Ijay inuman manan, awanan kay ti bain. Pamilyado ka tao, ngam day takit din agin inom tar aramidam. Mabalin kamot nga uminom dito'y balay no kayat mo. Rita. Nagado ti maarami dito'y balay, jak mapaggigidan, ngam sika, day ta panaging inom mo ijay inuman ti pangpangrunam, intun kun, inruar ko lang arud amin akawas mo, tamakaamukan no sa dino ti papalam. Anya? Ala, pumanaw kan, siguraduam asaan ka nakainom no agawid ka, tano nakainom ka, amangan no anyapay ti maarami ko kan ka. Apay kasta mo itong tilangan paray. Ha? Mapantay jay inuman. Ngam kasta tilangam. Anya ka lagi din aya. Kaslaad da parikot mo. Parikot kumante asawak pare. Anya ka lagi din paray. Kasla saan ka ana iruam iti ugali dagiti babae. Kasla armal iti panagniungiwa na. Ti salbaga babae. Anya? Sobra pare. Ati na paikidi at armalay. Awan prino tingiwa na. No kasyari no gyan ng tagsaw. No agungit.
Aray, kasta talaga dagiti asawa a babae. Anya nga rod ngay. Makauma ti kasi yung ugali na. Indon kon, isukat ko lang aroda iti ubay. Tay, saan anang iwat? Ay, babae ko maasana kasla armalay tingiwa na. Anya? Ay sus, tila sasawan pare. Mala, mapantakiting. O anya, kunakon kat, parbangunan, ngam ita ka lang ang agawin. Siyempre at nga rod, kwartak ngay gatang ko iti harap. Abay, kidding ngay, alap na. Nya, Diyak may daw-dawatan kang katininom ko Sana ya? ay na, nagmayat matan deta pa nagsungsungbat mo si kalalaki. Awanan ka talaga itibain na niya. Duati putot mon, ngam aging gaita, awan pa'y husto anak mo. Kas kala ubing ngagpampanunot, laklakayan kan, ngam immature ka pa'y lang. Anya. Hoy, Rita ang mga nun nalipata mo, naparbangon pa lang. Ngam magngiwat ka man Nakababain mo tan ka na kita karuba. Awan bibiyang ko kadagitak aruba! Sa anak nga agong ungat akastoy, no saan akasta ti ugalim, mawatam! Napangasi man Rita ya. Kasi man dahil kinaman nagngingiwat mo kaslamod tin armalay. Di nakpagsawan iti kasta, ta mga numatong baka, nga uray parparbangong! Ala, ingka maturugan, salbag ka! Nasaya at banta na granata, Jose. Tata. Kanayon ko gabain amang ngagngiw-ngiwat ni bakit mau. Rabi parbangaw ruan nubigbigat ang ngiw-ngiwat lata. Ay, dahi tangarod ti parikot ko, tata. Ay na, kasla armalay tingiwat na. Aniya? Maumak pa gidi na. Unton ko, isukat ko lang aroda, iti ubeng, ngamisaw. Ha? Makauma ngamin tata. Inuran oras ngagngiwat. Ay, Jose, tamno ambo pa niya. Iso ngagngiw-ngiwat ni bakit mau. Tada siguro basul mau. Saan mat kami nga agung iti asawa nga awan makagapaw? Saan aya? Ha? Ay, basta tata. Saan arason na ita? Iso ano adan tula pang isukatakin ko na. Isukat ko kung naktumay. Aniya! Apay, Rita, kaslainal daw kamutan nga agong unget iti asawam. Saan lang ang akasla, nana? Saan lang ang inal daw? Minu-minuto kit di, nakababain man kada kayo ang kaaruba mi, nana. Ngam ay na, awan maaramida. Kanayon ko nga ungtan ni Jose, gapoy tinagalas nga ugali na. Anya? Kasanumat ngamin. Uray amuna nga ado ti maaramid ijay balay. Ngam irana na mo ti rumar, na imbag kumaa, no trabaho ti papanan na. Ngam saan mat, taday talamapan uming-inom ijay ruwar ti ubrana. Ay, una yun ni Jose. Sa anak mat abas taagungat latangkat, nga awan makagapo. Ala, bayam takasaritak tuman ti asawam. Saan anasaya at dayjay ngar aramiden na. Na imbag kumamot nubaraw, ngam saan mat. Day takit nga rod, nana. Iso nga agniw-ngiwatak gapo iti kina irresponsable na. Naimbag man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si ka, Jose. Talagang awan planong ngagbalbaliwan niya. Ha? Anya ka din na itang ibagbagang? Sige, Rita. Ha?
Di ka man aging diding awan amom, salbag ka kitde. Awan pa'y inaramid mo asaan aday ta uminom. Makauma ka! Anya. Nauma akon kan ka! Isong pumanaw kan! Makamukamatan itibiyag mo! Saan man na siya karita? Sige, Rita. Tano kaya tag, nga isukat ka maramid ko. Anya? Isukat ka ito, Bobeng. Kantay man babae, asaan akas king ka, akas laar malay, tingiwat na. Makauma? Makauma kan, Rita. Isukat ka na talaga. Ne, nagturod ka mo tin anang ibaga iti kasta kinibagat mo, pare. Ayaw na, pare. Siyak, paiti ko na. Isukat ko na talaga. Tila sasawang mag. Ay, seryoso ak, pare. Pudno ti bagbagak. At the chicks ko. Anya? Sus! Asino kumamot nga ay? Ni Duna, pare. Jay namamok iti Facebook. Ah, Ay, isa nangagang ako, pare. Nagpintas ni Duna. Makay, ayaw ti rupa na. Ay no, nagsipukan ti pamagina. Iso na lang ta. Diyak payam mo, no adda, no awan asawa na. anya? Isukat ko ni bakit ko, unak tumat pare. Makauma ti ugali na. Makapahay blood. Barang at least ni Duna. Sana kasla armalay tingiwat na. Akas kinirita. Ay, sus! Anya kikunam, isukat mo ni bakit mau? Wan, tata. Makauma nga minin ti ugali na. Kasla armalay tingiwat na. Makapahay blood. Ay, naunay kan, Jose. Malaksid, iti kinamamartek mau. Ay, di mo kumamutan susuruan ti agbabae Kasano mga mindata, inuran uras nga ngiwat latan ti obrana. Makarangrang Jose, manunutem ka di imbag. Saan nga ngiwat ni bakit mo akas jay no awan dakis nga aramida Kas kumay ti panagin inumaw. Tata. Iso asaan na tay magbagam nga isukat mo ni Rita ti solusyon. Ha? No sardengam day ta panagin inumaw. Siguradaw asardengan namag ti agyong iwat. Tandaan day ta. Nay, abay nga pare. Madlaw ko kay. Itay ka pa nga umisum-isum nga agsilsilpaw. Ay. Siguro, adda ka chachat mo niya. Ay, san lang akasla, pare. Talaga nga adda. Ya, kalaki din na ya. Ne. Asino ngay mait? Asino pa'y kumangay, no saan ani Duna, pare. Anya? Uwan, pare. Kachachat ko nga ron, agsarsaritaan may agsarak kami. Ijay Bornham, itaalawas. Ay, pare. Sa pala kuma, tawan pa'y asawa na. Ta ison, ti pangisukatak ni Rita. Total, nagalasmot lang ito, ugali ni Rita. Ang mga nun nalipatan, pare. Nagkasar kayo iti asawam. Mabalin na kaakaswan, no bilang lang. Adula amin na ita kaso-kaso. Basta isukat ko ni Rita. Period, pare. Sus, kas kamadlag sukatan iti kaus iti kasta nga ibagbagan, pare. Nuna umaam, sukatam, kasta ka day. Ay, kito na, pare. Guwapo ak mo, iti panag ko na. Iso ang masigurado, kakayat nakmo ni Dona. Mawan pa'y pagbalbaliwam, talagang ay sukat kan, salbag ka. Anya? Syakit din tibot-bot ngam. No salbag ka man. Anya? Ay na Jose, no isukat na, siguraduam laang asaan kang agbabawi. Ay, saan? Iti kaano man, sana kagbabawi. Makauma kan Rita. Ati mo pa'y taarmalait no si katagniwan. Ha? Iso abason mo no apay nga isukat ka. Isukat ka man iti babae, asaan nga armalait tingiwan na. Yay nasingbay, kan ubeng ngam sika. Ay kat nasaya at ano kasta?
Kat sapay la kuma, tanakaul-ulimag ti babae ako nam, apang isukatam kanya. Anya? Paido maaragsak ti marik-rik na kita. Excited ak launa ya makakita ka ni Donna. Ay, sa di nung matantayan na. Asidag kanumatay. Donna? Si kakadiday ta? Uy no, nagpintas kagayam iti personal. Saan lang nga iti Facebook? Hindi. Apa nakaul-ulimag ka? Kitain na kumudlatan. Ada ka di rogit itiropa, Donna. Ne. Agsinsinyas ka, Mike. Anya ka din na ita isinsinyas mo. Apa, saan ka ngagsaw? Ay, apa yan? Hindi mapaspasamak king ka. Apa nga, saan ka mutang ngagsaw? Ay, laki din. Umal ka magaya. Tangod, kinwingiwing, ti isinsinyas mo. Ay, kunaklaki din, apayasaan ka ngagsaw. Yak, maawatan da kita, isinsinyas mo. Mala, babayan doon na. Santa mula nga, kinawatan. Agawid ako. Agan nagkalatan iti papanam. Bye-bye! Oo, naidaitan pare. Kunam nga isukat mo ni bagat mo. Nakangiw-ngiwat. Ay, kunam nga isukat mo iti babae nga nakaul-ulimag. Sa ita, umulti na ranaam. Madimay lang around. Ay, salbag ti kastoy pare. Nagpintas ni Donna kung kunak mo laki din. Ay, kasjay magaya. Isumati kayat mo, sana ya. Mayat da jay. Taurean niya teraramidaw. Saan nagtagtagaray? Saan akas kinibagat mo? Akas la armalay tingiwat na. Jakat pare. Ka day. Idi nagsarak kami i Burnham. Ay na. Kasla mitintanga nga agsasaw. Di na magkasarsarita pare. Kedla umul nga raw. Anya ti maramidam nga ay. Alangan mo ta, pilitam nga agsaw ti umul. Ay, ngam na pare. Agpagpag-aakak pare. Ay ngam, saan ati kinaumal ni Donna, tikat katawaak. No digit diti, kinamaag mo pare. Agbiro ka ti saan nga armalay tingiwat na. Ita, di mo lang kaya disang agsasaw. Ay, saus, maagkakidi pare. Ay, naupayak man pare. Pintas ng awan mo't sa una. Ay, saus, awan mo pare. Nirita talaga ti parakan ka. Agbalbaliw kalatan pare. Tapno maliklikan ni bakit mo. Ti agniw-ngiwat. Pagparikutam ti kinangiwat ko. Ngam basol mo man. Sa anak mo't nga agniwat kat no awan basol mo. Saan aya? Ngam gapo iti kina-immature mo. Kunam nga isukat na. O, anya nga ita. Anya dyan natumpungam. Ay, Rita. Nasaya at dayjay, tauray anya ti aramidam, na uli maglata. Anya? Ay, sumardeng ka man sika. Di nakayat tanangiwat ako nam. Sa ita, di mo manin kayat dayjay adona nga awan sa una. Anya ngay nga ti kayat mo? Ay, sumardeng kang kunak. Ang mga nonyapay ti maramit ko ka. Ay na, no tingiwat ko laeng ti parikot mo. Nalakalaeng ti solusyon na.
Isardeng mo day takinamamartek mo. Tapno no agawid ka. Naulima ka asang petam. Maawatan. Ay na. Makapaulag ka may sikaw si. Hey, di malapdan. Ay, jak malapdan di ang katawag apukin ka. Tata. Parikot mo, tikin ang iwat ni Bakit Mau. Kunam nga, isukat mo, iti naulimag ang iwat ang amnay. Dayta, ti maghanap mo. No, parikot mo ni Bakit Mau. May salaang ti solusyon iti dayta. Ha? Agbalbaliw ka. Ti pamilyam, ti panunutam. No anya ti saan kayat ni Bakit Mau, iso, ti saan mong aramitan. Iti kasta, maliklikan ti armalite ang hiwat na. Tata. Iti kaano man, sana solusyon, ti ba nagsapol iti sabali a babae. Ha, tandaanan mo yan. Oo, tata. Agyaman na una, hindi pa magbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Anyalaki din. Friend, nadamag mo ka di ibagbagada nga adda ka no ng sirip iti apo ko ni Nana Ising? Nang sirip? Wan! Adda ka no ng sirip kan kwa na. Idi madamang agdigdigos iji banyo da. Anya? What? Ano? Asino ka no ngay? Diyak amo? Basta, idi ka no agdigdigos. Kalaat ka no nga adda mata nga agsirsirip. Kabayatan ti pa nagdigdigos na. What? Ay, susuna yun, aya. Umadado talaga ti bastos ita panawan. Wan nga rod, di dala mapnak iti asawa da. No apay pala nga maaramid da ti mapanag-sirip iti agdigdigos. Amamatan ita panawan, agraira dagiti manyakis. No itikat mabuybuya laang iti TV, ita adalaan iti aglawlaw. Wan nga rod, iso anak kabutbutang paikit din ti agdigos. Nang rona no awan ti kadwa iti balay. Anya kamutin pare, kasano ngayon at na nakakita ka? Narigatan Awan pare. Anya kalaki din na ya. Ay na pare, pang-aasim, tasarda nga mo dahi tangaramid mo. Ha? Di mo kuman urayin nga da makaakto iti dahi tangaramidam. Ang mga noon niya pa iti aramidin takin ka pare. Mapasamak lang dahita pare, no agpaktuak. Masigurado, ngawan makamo iti araramida. Ha? Relax pare. Adakin ka dahi ta pare. Basta siya, saan ka nagkurang iti pamagbagakan ka. Ay na, nasaya at naranaan kayo, Nana. Puno ka di jay agwar-wara sa damag, nga da ng sirip iti apo ko yo, iti madamang agdigdigos. Awan, pudno day ta. Kat, amoyo ka din no ay sino da jay, Nana, amoyon? Saan pa'y nga raw? Ngam adda suspitsa may. Anya? Asino? Who? Narikat nga may inti mangibagbaga itinagan. Iso nga aguray pa'y. Numapanak-nakan may nga isaw. Ibagamin tao. Aywan Nana, iti kasta maikan iti pagnakman na. Kan maysa? Amo dagiti yangs dito'y lugar tayo. Awanan bain matanday ta at tao? No asino man day ta? Ay, wan nga raw. Nagturad ang aramid iti kasjay. Ay, naimbag kumamat ano guwapo. Tauray siya klatan ti mapan na siripan. Iya balay. Siya ka mismo ti agpasirip ken ko ana. Engam no nalaan tumit laeng pakawanam. Anya?
tinangag ko apagsarsaritaan dana ng kantatang idirabi eh. Anya? Ay una yan nga agsisirip day ta a tao. No asino man day ta. Ay, wen nga ron. Kaano laang idi bagbagadang adda nagsirip ijay banyo dana na ising. Sa ita, sinirip namanan di anak nila kay Kardeng. Ay na, di da pala sinulak ti mata na tagnakam. Ay, no siya, saan nga umdas ti sulaklaang? Ikugtar ko Ha? Ibad-bad ko, aging mapukawan iti puot. Ay wan Ha? Sapay la kumata adda ti makakita ken kuana no asino man dayta. Di pala ang mga asawa. Tapno saan aday talapan agsirsirip ti kukuan na. Amom pare, nagpinta sa talaga di apo ko nila kay Kardeng. Ay na, kaslasan niya lupis ka. Anya, kaya't mo asawan, napan mo man ang sinirip di apo ko nila kay Kardeng? Ay kitpun na pare. Apay kapay. Ay sus, pare aya. Namin ano nga imbagakan ka asar da nga mo dahi nga ugalim. Anya kalaki din na ya pare. Awang mo ti makamo itararamida ka. Malaksid lang ka. Ay sus, urayam ka di pa ilaan nga damak aktoken ka pare. Ay na, no adalaan ti uray may sa makakita ken ka jaklamaw. I assure you pare. Awan makakita ka niya. Among batin na ito kong pare. Naanad, lumay pa paniti kalokohan. Makamu ka man laangan pare. Day talag sirsirip itag digdigo sa mom. Ay sus, nusulken da day tamatam. Gunggunam lang raw. Nya. Dayan day tagag sisirip ay na di pa'y lamabulag tiyawanan bain. Apay na na? Agasaman, kaano lang idi aday may nagsirip dito'y banyo may. Idi madamang agdigdigos ti apaw. Sa ita, ada kanumanan tinang sirip iti apo ko nila kay Kardeng. Anya? Kastaya, nana? Wan, iswa kastaunay manan apong taot nila kay Kardeng. Ay, hinyalaki din. Una yun, no, sino man day tang agsisirip, di da pa'y lakit sinulag, ti matana. Ay niya, sinulak nga ibagbagam. Di da pa'y lakit pinangur ko naman. Iso nga agsipot kayaw. Ang mga nukaro ba tayo lang day tang agsisirip? Ay, uy, nana. Ay na pare, pangasim ko nakmanan. Pangasim tumanan. Isardeng mo tiraramidang pare. Panag ko nakat adan dagiti ka aruba amakadkadlaw ken ka pare. Iso na lang, takayat da ama panagnekan nga umuna. Nupod no asika. Nya kalaki din ay pare. Ay, anya ka din day tangay bagbagang. Jak to pa'y madanagan nga agararamid. Siganto laki day. Anya? Relax, pare. Iti ka ano man. Saan ang mapasamak dahi pagdandanagam? Awan ti makaakto kanyak, pare. Anya nga minaya ti mahal-alam di ta pa nagsirsirip mo. Saan ka maawatan, pare? Ay, basta, pare. Naragsaka kita raramidag, pare. Iso pa nga asim. Tadi na kong kontraan. Anya? Ay na, nakabutbutang paikit din ti agdigos, friend. Ha? Naimbag ka na kayo taadda ija unag ti balayo ti banyong. Ngamda kami nga, ija ruhan. Uray paikit adda iti unag ti balay ti banyo. No talaga asir kan ti agsisirip. Adda aya sirbina. Sabagay mo't di Ay na, sapay la kumatamat ni Liwan no asino man day tangaawanan bain ng agsisirip. Mahirap mamatay ang masamang damo, friend.
Isu asaan tayo anam namaan amatiliw adagos dayjay. Ha? Ammom, dagiti kakasta nga ugali ti tao, nalaing da. Ammo da ti oras apa nagruwarda tapno mapan agsirip. Sa bagay. Isu ano agdegos ka, iranam nga adda kadwam ije balayo, narigatan. Ay na, pakanawam at talaga. Ay, pakawanam ko na kuma. Ha? Apa yan, friend? Kasla ka mo tin agmauyong. Amokon na sino jay ibagbaga ni Nana isi nga suspetsada nagsirip ijay banyoda. Ha? Asino? Yaksi. Ay, bastos at talaga na alalaki. Kunak lalaki din o asino, kunak no guwapo, ta siya ako na mismo timapan agpasirip ken kuana. Anya? Di mo pa imbagan no asino. Tapno katawaan ta adwa. Ni Berting. Anya? Ni Berting abaak? Asino ba'y kuma? Ket isulaang may tiagnagan ni ti Berting dito lugar tayo. Anya? Ayam ne, di ka agtagtagari Amang ano may kaglis ka? May bagam tukit di aday jay matgayam aberting ti agsisirip. Ha? Suspetsada lang day jay. Bareng maaktuan da. Ay, sapay la kuma. Tapno ikanda iti pagnakman na. Baak lang nga rudan? Di pa lamang sapol iti balasan nga arman na. Saan aday ta agsirsirip ti aramiden na? Hoy, Marco! Hoy, kamay! Itaman pa ya pinansinak si Kahoy. Nagalasan? Apay anya ti ibagam kanyak tamasapul pay nga ayabanak iti hoy. Amok ngamin anasinged kayo nga agayam iti dayay aberting abaak. Oh, tapos, ano na? Ay, amom? Saan pay? Ay, kwa. Mangmangeg ko ngamin nga iso laki diti suspetsada nga agsirsirip iti banyo ti akin banyo dito lugar tayo. Di ka man agin ha, si Kamarko? Amangan kit di mat no dua kayo nga agsirsirip. Isusus, anya mo ta dua kami nga ibagbagam. Ni Berting laeng ti akin aramid iti dayta nya. Anya? Kaya't mo asawan, pudno nga roda ni Berting di agsirsirip? Saan mo ite? Naku naklaang dayay. Ay, sos! Naigalis ka lang nga rodan, Now, anyo? Anya! Kitam! Kunak tumat nga main, pudno ti atap kaw. Ni Berting nga talaga. Ayawanan ba'y na lalaki? Ay, pudno nana. Di pa'y lang amin mga sawa. Tapno saan aday ta agsirsirip tar aramidan na? Payman, maranaan ko madagiti tambay nga pokok dayjay abastaw sa manirip. Ay, sapay lang ko manana. Tapno bogbogen da iti uray lang nga agkapsot. Wana, tabarang agnakam tawanan ba'y. Confirmed nga. Ano ang confirm, friend? Dayjay aberting ti agsisirip iti banyo ti akin banyo dito lugar tayo. Anya? Ni Berting abaak? Kapul? Anya? How come? Oh my gosh! Saan matkit di anakaskas daw? Tarupa na pailaang kat manyak ti awanan bain. Ay, nang digigil tuloy ako. Nagmayat lakit din nga ibadda-baddak tirupa na. Wan nga rod, day kumano ibaddak kat saanan ang makabangon. Katuan tapno awanan ti masirip na ay salbag abaak.
Anya, plano man ti mapanijay balay dala kay Karding, inton malang. Uwin ko ma, pare. Sus! Makamuka iti biyag mo. Ha? No adda makakita kin ka, awan pababasulaw, salbag ka. Nya kalaki din na ya. Relax ka lang ka di, pare. Awan ti makakita kanyak, malaksid no padlawa. Ala. Kas itin ako na ka. Makamuka. Tayta, adda ako. Dito yung asidagtiban niya dala kay Karding. Masigurado ka ti apo ko na ti madamang agdidigas. Tayta, agbatayak dito yung ti bataw pa. Hoy! Awanan ka itibay na talaga. Nagsirsirip ka. Ha? Nana Isay? Ay, bastos ka! Noy niya launay di malalam iti panagsirsirip mau. Salbag ka! Karuba! Umay kayaon! Napadaknak akaon! Aniberteng ti bandirip dito'y lugar tayaw! Nana, gusto ko mamut na pangasiyo. Ay, salbag ka! Saan ka pumanaw? Urayom nga dati umay mangtiliwkan ka! Karuba! Ay, pangasiyaw. Ikatanyo titali dito imak. Awanan ka itibayin a lalaki ka. Si kagayam tagsirsirip dito'y lugar tayo. Bastos ka! Wanarod Di ka laagbain? Umadaning ti baro atawan. Agbalbalo ka kuman. Anya nga, day taimot mo, bakla. Total, kat bastos ka matalalaki. Day talang sirsirip tagdigdi ko sir aramidam. Day to'y laangan ti ipaangot ko kan ka. Itigas ta, mapnag ka. Anya day ta? Day to'y. Napan ko inala ijay banyo ni Bakit Petra. Mureng na day to'y nga underwear. Napan ko inala tapno ipaangot ko kan ka. Ay, nabangsin mo datat. Anya nabangsit nga ibagbagam? Saan ka di adagito ti pag-aayat mo? Bastos ka? Pangasim, saan mo kumamo nga ipaangot na itakanya ka? Dinagdiktaran iti kayat ko nga ramidan. Atay ka, ang utam. Imasan nga ang utam. Imasan. Total, manyak ka. Atay ta, ang utam nga imasan. Pangasiyo kumamo da. Tumayo ka dun dito intaliyo kanyak. Hoy, bakla! Ay, sos! Kaslaman nabigatan ka dito po, hindi kayo, pare. Ay, salamat pare. Makikita mo lang arodan nga intalida dito. Katawanak pa lang, may. Sino nga itinangitalikan ka dito, pare? Sino? Lakay Karding pare. Kalpasan na. Imaymod na bakla. Kadwana na kita gagayam na. Impango na kita yung underwear ni Bakit Petra. Unay mo din. Ay na pare, pangasi ma. May kantay katamo mo na ito yung tali na kanyak. Pangsay. Aday ta. Dahil ti magpagakin ka ngamin pare. Auston, diba nagsirsirip mo? Ay ngam, intol-tuloy mo matata. Anya nga ita. Inrakad na ka lang arod dito'y puunti kayo. Pangasim mo na. Ikatal mo na pare. Ay, saan? Karkaram. Saan? Di tamaon. Amang ano. Uung tanda kiti-kiti nang irakad kin ka dito'y. Ay, delikado. Anya. Pangasiyo ka diyan, Nana. Ikatin yung titali dito, imak. Ay, saan? Di tamong.
Ay, nana, pangasi ko mamutin na. Ikaray, saan ako nagsirsirip? Ay, Ay, titakan, tabiwag na ka. ay. Ha? Anya ti kunam? Siga abas to sa lalaki. Oh, anya ita. Ay. Ikari masaan ka nga sirsirip? Apay nga da ka manan dito, si kabakla. Ay, kat, imayak manan Tapno iniyag ko manan da ito'y underwear ni Bakit Petra. Ay, Umay ko manan ni pangot kan ka. barbaro mandatan. Ay, agararamig ka magbakla. Indon ko, tong paan ka lang arod. Awan maaramidam no tong paan ka. Tadi ka makadanog. Anya. Amom ka di? Ah, Do idi rabi kat may salaang ti underwear ni Bakit Petra nga impaangot ko kan ka. Ha? Amom? Ita, duan. To. ay, To. 1 plus 1 equals 2. Ay. Idi kasta, mapnag ka man. apay nakatumot eh. Maday ta. Sige, angutan di underwear na nakaang-angsag. Ako maka. Total manyak ka mat. At iba di maysa. Oray saan ka namang mangan? Isulatan day tati angutan sa nagka. Usal ba ko? Day tati maganap di agsisirip akaskan ka. Ay, pangusap ka doon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Unay kat ti kinapartakdag ito'y ngagmut-motoran ayang. Ay naku nampay mare. Sapay awan ti helmet da. Kunamla no saan da amatay. Naglalastog dagita nga rod nga agmut-motor. Nalaka ngamin itakat ti makaala iti motor. No ide, kat ti down payment kat 5,000 a piso. Ita, no ada sa ngaribong, mabalinan. Ay, iso matlagayam Sapay naguungor da no lumabas da. Makadisturbo da iti pannaturog. Itaman pa nasapa ka asimbrek paray. Saan ako nga aglogan iti jeep paray? Ha? Agbabas ka na asimbrek? At dan bukod ko ang motor. Us! Nakagatang kan. Hulugan lang pare. Angam nagwapaw, nagpartaksi ka. Eh, kita hakto man. Inton madamdaman pare. Tama nga nung makita na ni Busay nga saan nga agtrabaho. Ay, nagiparking am ngay. Ay kat ijay parkingan. Imbalandrak ijaya yung sangwana. Tapos makita na giti katrabahuan ta. Pasikat mo mangarta ka barbara o motor ma'am. Ay kit mo na pare. Anya laki din. Guwapo talaga ti motor mo pare. Kasla baro arwar. Talaga hamit abaro-arwar pare. Naggapuan na ngay. Ay kit jirasya pare. Ay sus, panggubat talaga. Ay kat mangala ka mo ngaminin na iti motor mo pare. Nalakalaan ti down payment na. Ay. Kumbinsir ni Mrs. Kaw. Ha? Anya mo ta kumbinsira na Ay, among mutan ti panunot ni Mrs. Kaw. Nukuna na saan latan. Ha? Ay, agawit ta nga ro aglugan kan di talikaw, ta itulod kan di balayaw. Ay, uwan man. Mapadasa mo ilangan ti aglugan dito baro ang motor mau. 2 years to pida ito'y pare. Hulugak, iti binulan. Pagbayad iti kuryente. Daytoy pagbayad mati iti danom. Daytoy nabati pagbayad iti internet. Ay, awanen ti nagbati nga igatang iti bagas ng pag-grocery. Bakit? Lab. Di ka man ang kalbi-kalbit dita. Tamadama ti pa nag-compute ko. Si Mixie ka matin.
Si Mexi ako na. Wen. Pirmi apimingtas ka. Ay na. Ay nalakay di nakikyan. Makikiak. Nagpintas to'y bakit kun aya. Ay makikiki ako naknay. Ay. Bakit? Shh, mangalak iti motor ko Kut, si kaman no kayat mo. Tos, nabiit akasarsarita ti misis ko Natsamba. Amok aka sa pulam ti motor lakay. Ay, wen. Kasapula ka talaga. Ala, ingka mang kita iti kayat mo ang motor. Tauray no iyan anayan ti sweldom. Hulugan ta binulan. Ay, nagbayatay ni. Ay, bigat ko mga rudin ta mapana mangkitan. Ni, kunak man no arakupan na. Ay, maturog tan tarabiin. Masapak pa'y amaring itong bigat. Na, nagbiit ang nagbabawi. Nay, apay nakaisam ka bigbigat paray. Si Kalayat at motor na. Ha? At damit din motor mo? Kita ang mamintiin niya bay ko iti motor mo Ha? Natay-tayag ng di motor ko paray. Kita ang ti style na. Ay no? Pangporma paray. Guwapa niya. Anya di sticker na? Kimat na dya pare. Ha? Kaya ni Jisang wana nanay. Nagdakkel akimat. Ay sos, nagadun akimat. Kas lang amin kapartak ti kimat pare. Ay unay mo tan, nagpartakin nga paray. Amom ka ni pare, asa anak anarigatan anang kumbinsir ka ni bakit kao ang mga kami iti motor. Ay kit amuna akasapulam. Kit agidan tangaruden ang agawid maramdaman. Ay, muna kan. Ha? Paparam ngay. Amom ka ni pare. Nga chicks ti nakiam amo kanyak itay. Anya? Chicks? Uy, ay, nakpitas. Nagpudaw kun islinder ti pamagina. Ay na. Kahit? Inalak ti number na Iso ti katitiks ko. Agkita kami inton madamdama. Mulong tinagan ko, miss. Sana, Pogi. Kaya't ko nga awagan kay ti Pogi. Katalagamat nga min Pogi ka. Miss Beautiful ka mga rod, Oh my God. Ada yung pa-reserve ko alamisan, Ichay. Ladies drink ti kayat ko, Sika ngay. Anya ti kayat mo. Mulong, apay ang narabyan ka? Narabyanak? Apay narabyanak kaya? Anya ti orasan, 9:00 iti rabi. Nag-overtime kami. Nag-overtime kayo? Itaman pa'y, kan apay nga agat arak ka, kalpasan ti overtime. Pinainom na kami ti boss. Kasta ka di? Bakit? Maturog ako. Saan kan amangan? Saan? Pinakan na kami ni Busing. Kala at samat asiming pat je bossing nyo. Saan mat idi akas na? Kanayon tupay nga reklamo. Nakakaskas daaw man. Kuha ngamin, milagro bakit? Dakkel a milagro. Nay, naladaw kay ta, paray. Shh, tagtagaray. Dinagas ko pa nga ni Patricia. Intulod ko iti pagtrabahuan na. Ha? Iso day, jadi chicks mo ako nang paray. Uy, di mo pigsahan. Mangagna ka ni Busing. Ha? Ay, mas dawak aking ka, paray. Naadaan ka lang iti barwa motor, naadaan ka mo tayo iti chicks. Kasano nga ni misis mo? Nya mo na dyan ay. Nagpandag ka, nagtaba. Ay, unayin, uyayawang mo ni misis mo, paray. Ni Patricia nga roti kaya ka, ta sexy at maganda. Ay, una yung dagita nga adda motor na. Adda manan.
Ay, wan nga rod, bumanorbor da manen. Rumbang lang at tiliwan dati pulis. Makaisturbo da. Isukat nga ado ti madisdisgrasya ang nakamotor, tanag papartak da ngagpataray. Sapay dito'y kalsada dito'y ayan tayo ti pagmut-mutoranda. Nga rod adapay day ti rabi ngagkakarera da. Ado ti kwartada a paggasolina da. Bayam ida, maumadan tulat ta. Unay kamatan lakay, day talatan motor mo tas asikaswam. Ni, winasingak lang, agungungot ka. Nagado ti rumbang ang maaramid dito'y balay. Itatawan trabahom, di nakpay matulungan. Kaririing mo pa'y laang, day ta motor mo tas asikaswam. Napigsa ti panagsaw, makatitilang. Kurang laangan akaidam day ta motor mo. Saan talakuman anangal alay ti motor? Ne, may babawin pa yung haron? Nangala aksamot iti sakit ti ulo. Joyride ka, Joyride? Kasano nga iti trabaho? Bay amon di trabaho. Apay, mas love mo ka di ti trabaho. Ngam siyak a sweetheart mo. Saan mas love ka? Oo, matlagayam. Kan may isa, mayat day tang motor mo apaglugan. Wina, kabarbaro ko naman. Kan naporma. Kaintang rod ag joyride. Day tati kayat ko. Sinalsilakon da ito'y lapayag ko. Tapno jak mangag ti agkakapigsa nga uni dagiti aglabas a motor, mare. Kapas mat day ta insel-sel mo di tagsumbangir alapayag mo, mare. Adday tamanan. Addada manan dagiti motor. May salaang mat day ta lumabas. Aywan, may salaang. Aguray ka. Kasla amok jay driver Nilakay mo mat. Motor na day jay. Adamot inyang kas na babae. Aywan, apay ngay, nakaigamot ijay sikat nilakay mo jay babae. Anya ti kayat asawan da ito ay. Anya kumapay ngay, babae na ati kaangkas na. Ti awanan bain. Day tapusom, mare. Isumot la asabalin ti panagriknak. Tadamot gayang babae na. Nakita matan, mare. Kan nakita mat. Wan, nakitak anilakay mo jay nakamotor. Mare, ibagaman ngagtagtagainop aklaang. Ay, saan kang agtagtagainop, mare? Pudno tinakitam. Nilakay mo nga adda kaangkas na babae. Agawid kan tulaang mulong Agawid kan tulaang. Kasla adda mapasamak Talagang adda, mare. Kagurguram dagiti agmot-motor. Nimot gayam lakay mo. Manipod na addaan iti motor, addan kalukwan nga aramiden na. Ay na, mare, agsangit aksan. Ay saan pa'y mut Agawid ka pa'y mut ijay balayo, sakan to agsangit ijay. Ay una yan ti babawik anangalay ti motor na. Saan lakuman? Pare, si kakit ti katrabahuan ni Mulong. Uwin maray, siya. Agdamagak lakuma. Anya day ta maray? Pare, awan ka di ti madmadlaw mo kinilakay ko. Ay, narigat sa asungbatan day ta sa ludsod mo maray. Ni, apay ko narigat ngay. Sungbatan nak Ay, kasano, agkumpari kami. Uray pay, luklukwan nakit day di amulong. Timakunak maray, saan kalakuman nga imanugot ag imatang iti motor na. Tangamin,
Nanipod idi naaddan iti motor. Kanayo na amala daw. Mala daw? Ni, kasano ko ma? Kanayon pa yun ngaglangan maray. Mapan ija enti chicks na. Ngagnagan iti Patricia. Adda chicks na? Isumit ti makit-kita ngayang angkas na iji motor na maray. No kasta. Pudno jay nakita. Maria, di ibagbagan ngayong bagaking ka. Nagarami din iti kalukwan. Diya ka mau. Gapo ijay motor na maray. Isubli kon jay motor na. Ay, kasimwit Anya nga iti pagluganan na, sumrek dito pagtrabahuan na. O di magmagnan, wano saan? Agbisikleta laangan. Si kamit ko, maray. Ang nonya ti desisyon mo, ay kit adaking ka, maray. Ne, abay ngay. Ukudam mo tanday ta motor nila kay mo, mare. Ay na mare, mapan kun isubli ije nangalaan mi. Ha? Isubli mon? Kunakken ka nga isublik. Iso nga isublik. Awanan anti motor nila kay mo no kasta. Ha, magmagnan Ay kaasimot Kasano kat agchichiks mat. Sa bagay mo't kit di O sige mare, innakon. Nakaturog ka nila kay ko. Inton makaring. Makita nantong awanon ti motor na. Bakit? Oh! Bakit? Mabisina ko. Kanyatin lutom. Mapanang man nandiyan kusinan. O tukso, layuan mo ako. Ne, kitala nang nagkanta bakit Mayat matlaang di kantak lakay. Ha? O tukso, layuan mo ako. Kauray mula yun nat dagiti imam. Kay rami ng winasak na tahanan. Mayat. Kay rami ng agtigar-gar ti busis mo. matang pinaluha. Uy! O tukso, layuan mo ako. Bakit? Oh, apay. Bayam alapasok jay kantak. Ay, agure ka. Tapat ang puso ko. Uy, agure ka. At ako'y hindi magbabago. Apay nga awan ti motor ko, Jerwar. Ay, nadlaw mo. Ay, tinakaw dan sa matayin. Apay nga awan. Saan kan arumwar? Kan saan mo matan abirukan? Apay saan pa yan nabayadan dyan motor? Insublikon, ije nangalaan ta. Kunak asaan ta ang mabayadan. Apay nga insubling ko, bayadak mait. Isumitla ang malagla daw ka asumrak iti trabahom. Aglangan ka pa yon. Nanging bagamot kin ka. Ha! Ag-chicks ka pa'y kaya man. Ha? Anya lakit din lakay. Tanagaramid ka iti kalukwan. Idinaaddaan ka iti motor. Anya. Ay nasaan kan nga agulbod. Tanakita ka nga adda ka ang kas mo a babae. O tukso, layuan mo ako. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Bisagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay.